Hello mga ka-listeners, balik na po tayo into vlog sa 15 akong pilion part 7 mga ka-listeners, no? Ang oras alas 6:50 ug karon kay may comment, no? Kaya nabasa naman nato ang comments sa sorting di malasa into vlog, no? Apil na to tanan comments sa 15 akong pilion dito na. So mag shout out na ako mga ka-listeners sa mahinumduman, no? Ang una si Annalyn Samson, no? Na kanunay siya naminaw sa mga drama. Shout out ni mo, no? Annalyn Samson. Aisa Alcosaybi, shout out. Shout out ni Annalyn Buatis. Shout out ni Puan Prince. Shout out ni Kitty Garcia. Shout out ni Jean Love Amat. Shout out ni Edwin Pancho. Shout out ni Kuyens Dinamita. Shout out po ni Chuli Wong Stevie. Shout out ni Nista Yap o ni Ongol Toledo Vlog. Ano ko bantay ni Ongol Toledo Vlog, pero Nista Yap kanunay ni siya nga naminaw balik-balik, no? Mo PM sa ninako siya nga nalingaw gyapon siya paminaw sa katong Happy Dakidak, no? Basta na si Boris ganahan kay siya maminaw na mga ka-listeners. Yung balik-balikon para atong Lone Ranger nga nagyapon si Boris ato. Yung balik-balikon paminaw kay malingaw siya samtang nag-drive, nagbiyahe, di yun magduka-duka ni si Nistayap. Salamat kay Nistayap sa imong kanunay nga pagpaminaw. Amping kanunay sa pagbiyahe, no? Di lang yun magduka-duka, no? Nya, samtang naminaw sa mga drama. Salamat kay Nistayap. Kung si Saisi Morales, no? Salamat sa pagpaminaw. Nalimot na ko. Sa pagtilain na kalisas, na limot na dyan kung mga kalisas, so yun may basahon. Bayan ako itong mga comments ako na mga kalisas, katong mga na-record na ito Utob sa makita nga nga, no? Si Mami Bisdak, shout out, no? Si John Alvila Castin, shout out. Si Dadim Paul Traveler, shout out. Nya si Maribabor, shout out Maribabor, no? Nya si Jackie Rose, dahil shout out, no? Jackie Rose, salamat sa imong kanang pagpaminaw, no? Ato lang ning i-shout out diretso ning mabasa na to. Nag-comment si Grace Limbasan. Shout out Grace Limbasan. Si Lerk Soso, si Maristel Humawa, no? Shout out. Si Inday Mikay, no? Shout out. Si Aileen Mourinho, shout out. Si Valentine Vitorio, no? Salamat sa imong paminaw, no? Shout out mo. Si Marlon Soko, dahil. Shout out Marlon Soko. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw, no? Si Ludi Mejias, shout out, no? Nya si Marisres, shout out Marisres, no? Si Aisa Alcosaybi. Nya si Chiripay Lingatong, shout out, no? Si Ibancho, shout out mo Ibancho, no? Princess Hernal, shout out. Simpron Mix Vlog, shout out mo. Dagol Vlogger, shout out, no? Sige sa pambayan lain na si Lucille Ampuon, shout out mo Lucille Ampuon. Si na siguro ni si Pregreg TV, shout out mo si Pregreg TV yung Dilaminte, no? Si G. Martin BTS Army, shout out. Si Gaily Orosavia, shout out, no? Maura to mga ka-listeners kay naman ang uban wala na. Mga ka-listeners, dito maglangan, no? Di pumutaas sa itong vlog. Paminawan niyo ang part 7 sa 15 akong pilion. Paano kita mapasasalamatan? Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. 15 akong pilion. Grabe mo sugod kang mupagana. Naunsa ka? Naglain ang akong kapuhi. Excuse me. Debra! Debra!
Unsay nitabo nimo ha? Debra! Ako apaso si Debra. Kinanglang masayran ko unsa iya gibati. Kaon sa baga? Nikalitlag, kalain ang akong kapuhi. Tungod na sa nitabo gabi eh. Gipanuhot. Kay nagpabilin man tang naked, samtang naginaksanay tang duha. Pero aron masiguro kinanglang magpahiling kag doktor. Come on, Rafi. Wara ni. For sure, panuhot ra. Sige na, mupadayon na ta sa pagpamahaw. Kinahanglan laging moadto kag doktor. Lumalargahay ra ba ka? Wa pa ganin mo makita si Dulce. Ako na may bawang mangita niya. Ako na sa siyang gipapangita. Rafi. Sige na, mutiwas na nagpamahaw. Tingali maliit ako sa akong office. Nangutana baya si Dulce kung asa ta. Unya, usa may imong ipasangil. Akong giingnan nga manimbata. Sakti lang. Malipera siya ni atong gibuhat. Asa man gyud ta karon? Mangita lagi ni Rafi. Ato siyang adtuon sa ila. Tuwa pa ka siya. Murag wa na kay mag-opisina man na siya. Ay, dili tingali maayo oy. Nga moadto gyud ta sa ilang bahay. Nga naman. Tuwa man ko didto si Debra. O di ba utana ta itong Debra kung hain ang opisina ni Rafi? Nagtuosad ka nga mutug antong babayhana. Nangilog man gani siya. Unya mutugan na hinuon asa nato makita si Ravi. Bitaw sabno. Di gud may tabang mutugan siya. Ilabi na kay nakaila siya nimo. Usa ka kun ako may makiksulti niya. Ikay makiksulti ni atong Debra. Ako'y mangutana kung hain ang office ni Rafi. Ay, nag-usik ka lang sa imong panahon, Manolo. Ang ako untang gusto nga ikasulti nato si Ravi nga kanabang sulagma lang nga panagkita ba. Dili gyud mutuyo gyud ta sa pagpakikita niya unya hangyoon nga balikan ni Dulce. Murag gipanghagad naman hinuon nato ang atong anak ni Ana. Naluoy magugudol si Milay. Mas mosamot ang atong kaluoy sa atong anak kung magkauli sila si Ravi. Pero naapagihapon si Debra. Murag may punto sa Milay. Unya, asam tayo ni paingon karon. Mulahos lang tagpanimba. Unya, magpatabang ta sa labang makagagahom nga masugatan nato si Ravi. Nakita ko sa hitsura ni Rafi kaniha ang kapalakas akong pagsuka. Ay, napatuog yun ako si Rafi nga tinud-anay kong misuka. Kung na-artista pa ko, lagmit, daghan kong awards nga madawat. Ugmatod ni Rafi nga kinahanglang magpahiling kong doktor. Kinsa man kang doktor ang mahimo kong saputon. Aw, akong bayran aron mo pamatuod nga nagsabak na ko sa anak ni Rafi. Kinahanglang mapatuogin ako si Rafi nga nagsabak ko. Aron dili na ko pugson sa pagpalayo dinhi. Husto. Magpatapang ko sa akong suod nga higala aron maoy mangitag doktor nga ikakonsapo nako. Ug maoy mo matuod nga to ni Rafi nga nagsabak ko sa iyang anak. Tawgon ko dayon ang akong higala. Tiyo, wa pa mamauli sila sa papa ug mama? Wa pa man, day? Nga naman, doon na kay tuyo nila? Ako lang silang pahibawon nga pasar ko sa napadana kong module, tiyo. Kato ganing imong gihatod? Maayo di ay. Pero, doon na dayo resulta nga gahapon mo ito na ko gihatod. Ako raman sa mikuhang module, tiyo. Busa, dali ragin mo check.
Sa ato pa, day, sigurado nga grade 12 ka na sunod tuig. Di lang taman ni Kuro, tiyo, pero ako ginang paninguhaon, tiyo. Ingnaon niya ako hakon, maabot na sila. Sigurado, day. Og labing siguro, ani, nga mga ono sa restaurant. Kaya ilang magyug kang pahalipayan. Anong may animan ka? Gikan ko sa Dr. Ravi. O, ambot, malipay ka pa ning akong isultiro nimo. Kaya unsa man na ba? Mabdos ko. Po. Unsa? Wa ka malipay, no? Kuan, nakugang lang ko. Naibaw ko nga wa mo ikahimuot ang ako rong kipalita nimo. Di man sab ko mamugos. Kay naibaw ko, wa mo kini paaputa. Debra. Pero karon nga, nagsabak ko sa atong anak. Muhangyo ko nimo, Ravi. Nga ayaw lang ko na ko palarka, ha? Kay dili pa ko ready nga mo atupang sa kummga ginikanan nga ako usa ka unwed mother. Mahimo ba? Adto lang ta mag-istorya sa bay. Ay dinhi kay dagan kong trabaho. Okay lang. Sorry good kaayo, Ravi. Magpaabot ko nimo sa bay. Sa may mong gisakyan? Nag-commute ra ko. Dali, yatang ko ikaw og taxi aron makauli ka dayon sa bay. Wata lang ko dito, okay? Salamat, Ravi. Oh my God. Si Debra, mabdos. Unsa man ni? Nalipay na unta ko nga nakaunaw na siya sa pagpauli sa probinsya pero karon nga mabdos siya sa kong anak. Siniragid unta mo'y akong gipangandoy mga mahimong inahan sa kong anak. Pero mabdos si Debra. Pero wa na sini. Iya akong gipiyaan. Ug ang sakit. Kay may gipuli siya aron mo ilong amahan sa kong anak. This is unfair. Napatuon ako si Ravi nga mabdos ko. Midaog na sap ko. Og aron cute mahingpit ang akong kadaugan. At tuon ko ang dapit nga gipuy-an ni atong dulce. Og ako sab siyang paybawon nania na sa akong sabakan ang anak ni Ravi. Kanindo tanawon nga nagtungan o pamuwak ang santan. Nindot ting bahay ni Papa. Kay may tanom na nga santan ang atubangan sa iyang bahay. Og matod ni Papa, gituyo niya palit kining baya, alang namo ni Mama. Oh, may taxi nga mihunong. Huwag ako, ha? Oh, si Debra. Hi. Kainom-dum ka pa na ako? Nganong ni Aka? Nangumusta ni mo? Sa ato pa? Ikaw mo'y nagpaniid ng among gipuyan? Precisely. Aron masiguro na ako, asa ko ikaw bakita og daygan sa kamatuoran. O sa buti may pasabot. Dili mo na mapawi si Ravi. Debra, mibiya na mi sa bahay ni Ravi. Busa nga no ako pa man siya bawion. Imo na siya. Pagtagbaw o ba ni Ravi? Ako nagyot siya. Kay niya karon sa akong sabakan ang anak ni Ravi. Unsa? Mabdos ko.
Og nagplano na mi si Ravi nga magpakasal. Oh, maayo hinuon. Akong pahalipay ninyong duha. Salamat. Pero ang ngayon lang sab nga pakaslan ko ni Rafi. Tapla na mong duha. Kay ikaw, doon na may lain nga mo'y imong gipaangkon sa anak ni Rafi. Wa ka kinailaing nahimo. Gawa sa pagpaniid gud sa akong kinabuhi. Tungod kay babag ka sa akong gugma ni Rafi. Nagtuo ka? Nga ang gugma ni Ravi diha nimo, makalabaw sa iyang gugma nga rin ako? Ako na si Rafi. Why mo protesta nimo? Imo na si Rafi. Pero malipayon ka si Ravi, uban nimo? Shit! O nga naman suko man ka. Mituyo ka sa pag-anhi din, di ba? Aron ni pagarbo nimo nga mabdos ka sa anak ni Ravi. Nga magpakasal na mong duha, di ba? Matured nga lalaki gyud imong tirada, no? Wa ka na'y labot, ana, Debra. Maunay akong kalipay. Paninguhaan lang sad nga malipay ka uban ni Ravi. How dare you! Basta, gipahibaw ko ikaw nga mabdos ko sa anak ni Ravi ug magpakasal na kaming duha. Shit! Mabdos siya sa anak ni Ravi. O magpakasal na silang duha. Dulce? Oh, yara man di ay ka din eh. Oh, anak? Ma! Anak ka naman ka? Unsay nahitabo ni mo? Oh, oy, oy! Oy, Dulce, naunsa ka! Manolo! Manolo! Tabang! Ako masayod. Kanit lang siyang may bakoon niya na kuyapan. Alsahad ayon siya. Aron atong isuod sa ato si Dulce. Si. Ako si Alsahod. Nang, nga naman ni si Day Dulce. Amot lagi, oy. Pagkakos niya na ako nga mihilak, kalit lang sad siyang nalupog. At tuloy siyang dalaw sa ospital, Bilay. Huwag ba siya baliki siyang palimuot? Salamat in taon. Naulian na si Dulce. Dulce, anak. Nakdadon ka na mo sa ospital, ha? Anang, may lingo-lingo man siya. Dulce, kinalang ba siguro na itong imong kahimtang? Ingon man ang kahimtang sa mga po. Okay na ko, pa. Nak ganong nakuyapan ka man. Mikalit rato, ma. Wa tingali ka mukhaong ganiha, Day. Maunang nakuyapan ka. Okay na lagi ko. Gusto lang ko mapaway. Sige, Milay. Ubanay din si Dulce, ha? Medyo, tala. Manggawas na din sa kwarto ni Dulce. Nak, okay ka na yung tinud-anay? Okay na lagi, ma. Okay na ko, no. Pero subo kaayo ang imong tingog. Hangtod ang imong panagway. Di ba kaniadto ka pang nangandoy nga maulian ako aron doon na kay kasumbungan sa imong problema? Maayo na ko, nak. Nabalik na nako ang akong pagkaako. Nahinomdom nako sa dihang mga nako nimo mausay pagkawagtang ni papa nimo. Ayaw na pagsigig handom sa milabay na, ma. Sakit ang maong talanahon. Busa dili na ang hinumduman. Pero nakasabot ko nga kining imong gipakitang kagulanan. Sumpay pa kini sa masakit natong kasinatian. Wala kimoy angay kabalakan, ma. Mikalit lang yung pagpahong ang ako pananaw. Og timing nga miabot ka. Nakagakos ko ni Moog. Ambot, wa na ko masayod kung sa sunod ka nahitabo. Tingalig, naghuna-huna ka na sab ni Ravi. Tiligin mawasa kung una-una ang pangandoy.
Nga unta, inigimugso ko sa akong anak. Naa si Ravi sa among kiliran. Kung dili ko ditugot sa tuwa sa langit, ma. Dilisad ko mamugos. Tabangan ka na mo sa pag-ampo, anak. Nga matuman ang mauni mo pangandoy. Ayaw na lang, ma. Nak, nagkinahanglan og amahan ang among apo. Nabuhi man gani ko mga kitara. Unya may problema pagyud ka. Karon pa kaha nga ni anas papa. Pasagdi nga suluhon ko pag-angko ng akong anak. Dili mahubit sa mga pong lang ang kalipay nga ako rong gibati. Ay, midaog na sab ko. Giubanan gyud ko sa maayong kay kayunan. Kaysa magtuo nga si Dulce gyud ang akong ikaatubang ganiha. Matod ni Rafi, among hiskutan ang akong kahimtang inigulit niya. Kinahanglang maunag yun paghiskot ang among kasal. Ug aron matandog yun ang konsensya ni Rafi. Ipadayon ko ang pagka-underdog. Dili ko mamugos. Pre! Kikapoy na ra ba ko nga magsigig luoy-luoy sa kong tingog. Pero kinahanglang ipadayon ko ang pagpaulipon niya kunuhay. Mauni makapausap sa iyang pagtagad nga rin ako. Pero sa hikayon nga makasal naming duha, wa na'y makabuot sa akong pagkabuhaton. Ug alaot ka, Dulce. Dili maayo nga masayod sila sa among panagtagpo ni Debra. Dili ko gusto nga sila mo'y manimaos ni Debra. Kay ako mo'y iyang ipasakitan. Kinahanglang ako mo'y mapatagamtam niyang sakit. Labaw pa sa gibati kong kasakit. Abi na ko padugay kag pauli. Di ba misaad man kung anita magsulti may tungod sa imong problema? Pag-ilis una. Nag-andam ko sa imong ilis. No. Unya na lang. Nahasol ka? Okay lang. Mahimong unya ra nato istoryahan ang resulta sa akong pag-adto sa doktor. Mabdos gid kang tinudanay? Mao na gisulti sa doktor. May mga resita gani siya gihatag nako. Mga vitamins ko nun para sa akong gisapak. Mahimong ikasulti ko ang doktor? Unsa? Ay pagtuo nga nagduda ko. Gusto lang kong maniguro nga matagan og mayong vitamins ang umaabot kong anak. Nganong magduda man sab ko nga ikaw mismo nahibaw man gyud nga wa ko'y laing gitugyanan sa akong pagkapapay. Ikaw ra gyud. Nabuang ko kunimo. Nakalitan lang ko. Sorry, Sap. Wa ko makapanagang. Tungod manggod sana kinubra kong kugma nimo. Hinungdan nga gitugyan ko nimo ang tanan. Sabtal ako. Wa kay angeng kabalakan, Rafi. Ag ako lang ihagyo di mo. Nga papoy alam ko din Mientras tanto nga magpaabot ko sa akong paghimugso ning bataa. Akong anak ang nasa imo sabakan. Busa kinahanglan nga imo gining ampingan. Ako gyud ampingan, Rafi. Bisan pag dili mo ihatag ang imong bansago ning niya sa akong sabakan. Dili ka na mahitabo. Imo kong pakaslan? Sorry. Dili man day ako'y gipitik sa imong kasing-kasing. Sobra lang sabang akong pag-assume nga hatagan mo sa imongan ug bansagon kining niya sa akong sabakan pinaagi sa kasal.
assuming ra kaayo ko. Sa pagkakaroon, mauunay atong hisgutan ang gamayng kinabuhi nga nasa imong sabakan. Busa ay paghago. Dili ba tingali paghako ang pag-atiman nimo? May mong mag-order lang ta. Mientras tanto nga niasa kong sabakan ang imong anak, kinahanglang mo kaon kog sustansyadong pagkaon. Mabalit kog mga preskong utanon. Makahago nimo ang pagpangumpra. Magamping gug ko. Ang ako lang ihangyo nimo, nga dili ko nimo hatagag worries, nga dili ko ma-stress. Sa ibot mo ipasabot. Nga kun mahimo, kun madugay ka sa pagpauli, imo kong pahipawon. Aron dili ko bagsige ko na nga way daotang mahitabo nimo. Ay kabala ka. Kung doon ako'y mga out-of-town activities nga may labot ang akong trabaho, pahibawon ka dayon ako. Thank you very much, Rafi. Kuhaan ko na ang imong ilisan, ha? Aron komportable ka na. Ako na lang. Ay, dili pa andamang ko magpaulipon nimo. Tuguti ko nga ako mo atiman sa tanan mong kinahanglanon. Oh, Debra. Ingon ka ni anak ka importante sa akong kinabuhi, Rafi. Benjo, suod man yun kayo may Dulce, no? O busing, mo gani nang mitaho siya tiyo na ako. Ano mo busing? Dako ako pagtuog. Problema kayo hinungdan nga nung nakuyapan si Dulce. Mo siya kong pagtuo busing. Nga nagsige na siya kung nauna ni Bayrabi. Mo nang wa makaantos o nakuyapan. Pero ako man siyang nakita ganiha busing nga malipayong nananaw sa gawas. Murag nalingaw siya tanaw sa buwak nga santan. Bao ba? Tingalig, sobra lang yung kakapoy busing. Ambot lang, Benjo. Pero nagduda ko. Katong naniid ini. Tuod busing, no? Doon naman dahil naniid din, eh. Kinahanglang bantayan na tumayo si Dulce. May labot yun sinitabo ni Dulce katong naniid ini. Oh, saan mo ka ng silig? Akong limpyuhan ang bahay. Ibutang ng silig, Debra. May gisulan ko muanhi matag simana aron manglimpyo. Og may labandira sad ko nga muanhi din aron manglabas sa mga bulingon nato. Yapil na sana imong bulingon. Di, wala ko trabaho. Kinahanglang mag-amping ka. Kudwa ka pa'y Dulce nga gyud na. Makatuog yun ko nga ako nagipitik sa imong kasing-kasing. Wa ko na makita si Dulce. Ug wa na sa kumasayod unsay may tabo sa kong anak nga iyang gida sa iyang sabakan. Dili sa tingali pasagdan ni Dulce ang iyang gisapak. Di lang unta pasipadan sa bag-o niyang sugar daddy ang iyang gisabak. Akong anak ang naas sa sabakan ni Dulce. Guilty pa ya ako. Nganong guilty ka man? Tugod kay wa gyud ako isakripisyo ang akong kalipay. Nangita gyud kong paagi aron agawon ka gikan ni Dulce. Ay napagunahuna ni ana. Tinud-anay ang akong gugma ni mo, Rafi. Sobra ang kipati kong kalipay sa dihang nasayran ko. Asa ko ikaw makita. Wa ko basayod nga. Ako di ay ang mukupa sa malipayo din yung pagpuyo ni Dulce. May mo ba? Ay na sa ginumdumi. Basta tumaan na lang akong hangyo ni mo. Ang pingi ang gamayng anghel nga nasa imong sabakan. Bahala nagdili mo masuklian og gugma ang kipati ko diha nimo. But I consider this little angel nga atong love child. Tawagawon niya ang doktor. Kinahanglan ako siyang ikasulti ugma. Kinahanglang masiguro ko ang kahimtang sa atong anak. Way problema. Tawagon ko dayon ang doktora nga mo ay nag-check up nako. Mo ban gyud ka? Ako mo ay mihangyo, di ba? Tawagadayon ko unsa oras ang schedule. Sorry ha. Sorry gyud. Nganong misori ka man? Kay wa ko kapugni ang pagturok sa imong binhi sa akong sabakan. Wa ra pagid din imo paabuta. Naana na. Ako ng anak. Hopefully, imo sabon taning pagkaon. Ato ka matuog sa akong kwarto karon. Tinuod? Salamat, Rafi. Misamot ang akong laugh ni mo. Di ko gusto nga magmahay ka.
tingaling maapektuhan ang akong anak. Ampingan ko pag-ayo kining niasa kong sapakan, Ravi. I love you very much. Ay, nana ko'y pobya niya ng love. Ako sa man, nagluto ka na gatong panayhapon? Wa pa. Sige, pag-ilis noon. Ato ta mga uns gawas. Tinuod? Mag-celebrate ta, kay damo ng akong baby. Mag-ilis na ako, Rav. Ako nag-ipalin ang akong mga gamit sa imong kwarto, ha? Dali, tabangan ti ka. Dili ka sinugo ni Debra katong naniid din, he? Nganong siya may maniid? Aron siya rin makatultol din, he? Husto. Milay, ngano ka? Dako gyud ang akong duda, Manolo. Nga si Debra mo ay nagsugo aron panid-an ang atong anak. Og nagduda ko, nga kadtong animal nga Debra, mo ay may anhi aron pasakitan si Dulce. Kinahanglang bantayan na nato ang atong anak, Milay. Susihog na to kinsay muduol ni Dulce. Nakay tuyo nakabusing? Gikan karon Pincho, kinahanglang bantayan na gyud nato kinsay ikasulti ni Dulce. Ha? Akong posibilidad nga husto ang duda ni Milay. Nga gatong naniid din sinugo ni Debra. Ug kay natultulan na maning baya, posible gyud nga miani si Debra. Miani si Debra busing? Natultulan na maning baya sa iyang gipapaniid. Mao siya gyud miani. Husto. Kay kung si Bayrabi pa'y nagsugo, kusog pa sa alas 4 nga siya, may muanhi aron makikisulti ni Day Dulce. Nangita ko siya ni Day Dulce kung... Mao ka na, Bincho. Pero... Ay, wanay ayos Bayrabi busing, oy. Unsa? Kung tinudaan na pa siyang nangita ni Day Dulce, nga nung wa man gud siya makapapahawa tong rayna sa mga ukoy sa iyang gipuy-an, be. Unsa sa ibong kalibutan kung dili sa bupahawa katong Debra? Oh, mausab noon. Pero ako man yung nakita nga labing silang duha pagawas ni Bayrabi aron mosakay sa auto. Gigakus ko siyang Debra. Og ang karaho, ay wa sa mong palagoy. Ayaw kalimot, Pincho. Lalaki si Ravi. Ha? May laban kang Bayrabi busing? Nganong mulaban man ko. Pero lalaki man gud si Ravi. Daling matintal. Unya, ikaw lagi. Wa man lagi matintal. Nahibaw ka ba, Pincho? Nga usa ka babae ang mitabang nako dito sa Malaysia. Unsa busing? Ayaw tug-ani si Milay, ha? Usa pang lalaki na ni, Pincho. Oh, makalaon ka busing. Di isap ko gusto nga sakitan ng Milay, eh. Abili mo, usa ka babaeng Malaysian ang mitabang nako. Aron dili ko dito magtiinti. Iya kong gipakaslan. Aron libre na kong mutrabaho dito. Busing? Pero nahibaw siya nga wa ko may gugpa niya. Gusto rin siya mutabang aron magkatrabaho ko dito. Wa kay sa busing, eh. Ug sa dihay nakapundan ako, nananghid ko niya ga mubalik ako din sa Pinas. Ug dali sa damong nahikay ang among divorce. Mao din na tabo ni mo busing? Mahal na ko si Milay, Pincho. Ug siya mo hinungdan nga nung nalingkamot ko. Ug sa akong kasinatian, makaingon siya ko, nagigamit lang ni Ravi ang iyang paglalaki. Oh, wa de ka masuko ni Bayrabi busing? Di pa ko makahukom di ana, Pincho. Kinahanglang ato na sutaon kung iya balang yung binuangan ang akong anak. Kadto noong wa pa si Debra, pinangga yung kaayo ni Bayrabis de Dulce. Tahod magani kaayo siya ni nang Milay. Magmama na gud siya busing. Maulagi na, Pincho. Kadto lagi yung raynas mga ukoy mo nakaingon da. Nagpaila pag yun nga, ig-agaw ko sila ni Bayrabi. Maong sa pagkakaroon, di pa ko makahukom kung angay ba ko maglagot ni Rabi. Pero sa higayon himatud-an kong gibinuangan lang niya si Dulce. Ako siyang mapatay.
na di sila si Ney og si Debra. Kinahanglang iuli ko ang tanang kwarta nga gihatag din ako. Huwag ginin ako magasto. Kay kung mag-grocery me, siya may mubayad. Magpakasal naman din sila si Debra. Iuli ko ning tanan niyang hinatag. Dili ko gusto nga doon na pa ko'y handumon sa among panag-upan. Tingali kituyo, sad. Nga mahibilin ang cellphone ngayang hinatag. Aron wa na siya bawion pa na ako. Og dili na ako magpaapot. Nga bawion pa niya ang kwarta nga iyang gihatag na ako. O kaha, si Debra mo bawi ini. Ako na mo uli ini. Og madayon, muadto ko sa office ni Rafi. Adto ko iuli ang iyang hinatag nga kwarta. Happy? Ako man tingali ang imong utanan nimo kung happy ka uban ako. Unsa? Nahibaw ko. Ako mo ay imong gikauban ganiha sa restaurant. Unya pagkahuman, misutag resto bar. Pero ang diha sa imong hunahuna, mao ang imong Ney. Nganong nakatag-an ka man? Klaro, ana. Usahay makalitan ka. Kanang mo parayag na ko nimo. Ay, sorry. Sabta lang una ko sa pagkakaroon. Wa kay angin kapalakaan. Dili pa imo man kong ulipon? Ug ang usa ka ulipon, mapailupon nga magpaabot unsa ipabuhat kaniya sa iyang akaon. Iya kong gibiyaan. Ug ang labing sakit. Dali siyang nakakitag lalaki nga kasandigan niya sa iyang kabadon. Rafi. Gisakitan ko sa kamatuoran. Nga dali siyang nakakitag sugar daddy. Dili lang gid nila binuangan ng akong anak. Nakasiguro ka pa nga imog yung anak ang gimaptos karon ni Dulce? Nakasiguro ko, Debra. Virgin si Dulce sa diyang ako siyang giangkon. Ako ang unang lalaki nga nakasodya ang kinabuhi. Unya, hain naman nun siya. Di na ito mag-isgot may tungod yan. Ikaw man si urang mahiskot niya. Sige man sa kagmahay, good. Okay. Ato na siyang kalimtan. Tabangi ko, Debra, nga kalimtan ko si Dulce. Og ikaw na akong maunahuna, pirmi. Sakto ba mo kung nadunguki ka ni mo, Rafi? Naanani mo ang lain kong anak. Busa, angay lang nga hunaw-naon kasab na ako. Rafi? Tabangi ko. Aron di na ko magunahuna ni Dulce. Rafi, gilipay mo akong maayo. Isaad ko nimo. Tagpaon takyot ka. Lipayon takyot ka. Mukuyog ka ba namo ni Papa nimo og maanak? Asa man mo, ma? Manimbagod. Naghuman na itong simba, anak. May mong manuroy ta. May mong gani nga adto ta mga on sa beach. Magpabilin lang ko din, pa. Kamu na lang si Mama. Magbanding mong duha. Mas maayo magyud unta tunak nga kauban ka sa among pagbanding. Magtuon pa ko, ma. Ay, gusto tuod. Pasar ka man ko sa iyong test. Module lang noon. Bitaw pa. Sa sunod tuig pohon, mahimong mubalhin na kag-eskwelahan. Mga nakaratingali, anak. O niya lang ta mag-iskot ni anak pa. Busog na ko. Unahan ta mo, ha? Murag, di ni maayo na. Nahadlo ko ga maapiktuhan ang bata. Unsa may atong buhaton? Kinahanglang ikasulti na to si Rafi.
Ato na ko. Mupauli kag paniud to? Ayan na lang ko, Hota. May meeting ni. Maninguhan na lang ko nga makauli kog sayo sa hapon. Okay. Andaman ko ikaw lami ang panihapon. Take care sa pagmaniho. Nanglakaw na sila sa mama o papa. Mudali sa kuglakaw. Aron makauli ko dayon. Mayo, nagdili ko mabantayan ni Tio Benjo. Unsa sa may nitabo na ako. Ganong gitugtan ko man si Dibra nga makig-uban ako sa kwarto. Pero, naasa iyang sabakan ng akong anak. Gipamatud-an sa doktor nga nagsabak si Dibra. Come in! Mahimong makasod? Dulcie? Dulcie? Dili ko magdugay. Ako lang ni iuli ni mo. Kadiyat lang. Nganong imo mang gisirhan ng pultahan? Imo pag yung gilak? Dagantag pa nagsultihan. Giingnan ko ikaw nga dili ko magdugay. Igor ako nag-uli ini. Unsa man ni? Ang kwarta nga imong gihatag. Wa na makuha eh. Naibaw ka ba nga nangita ko nimo? Nagtuo ka mo tuo ko nimo, Ravi? Ganina gani pagkakita nimo nako, imo manggigibundak ang akong pangan? Ni, tuhoy ko, hapit ko mabuang sa pagpangita nimo. Nanuhol man gani kong mga tao aron mangita nimo. Dili mo na ako mabawi. Tungod kay may lain na kang gisaligan karon, mo ba? Malipayon ako sa kong kinabuhi karon, Ravi. Kay gipangga ang gituhoan ninyong buang kong inahan. Kinsa imong gipuli nako. Dili ka na angay makailan niya. Ni, nangita ko nimo. Unsaon mo sa pagpangita na kung nga naaman permis mong kiliran si Debra? Ikaw li akong ginawa na. Hinungdan nga wa ko'y kaisog sa pagsupak sa iyang gusto. Labaw ka ng dili na musupak sa iyang gusto. Tungod kay kasluno na mo, ugdanan niya ang lain ni mong anak. Kinsay nagsulti nimo? Sa ako nang giingon. Dili ko mahimong magdugay. Iuli ko ang kwarta nga dili ako. Ayaw na pagbiya. Buhi, iragot ko. Sa ba? Ni, kimingaw na kay ko mo. Buhi, iko ayaw ko gaksa. O sa man gusto ka mo singgit ko? Ha? Ikaw mo igipanigit sa kong kasing-kasing. I love you, Ni. I love you. Pagkadugay kong nagpaabot sa maong mga pong, nga imong hitukon sa diha kita pa'y nagkauban. Pero imo ni gidaw na ako. Karon pa ko makatungkad, Ni. Nga ikaw di ay ang gipangita sa akong kasing-kasing. Ano kun lang. Ni! Kaniyot lang! Huwat ako! Ni! Larga na yun, Dong. Kasam tamam. Mubalik na diin ko misakay. Mahimo ko pa siyang maapsan. May taxi din nagpaabot niya. Tidoy. Anong wa masadayin ko makabantay asa si Agi? Ni bisag unsaon kog limod sa akong kaugalingon, pero ikaw paghihapon ang importante sa akong kinabuhi. Ikaw mo igipaninggit sa akong kasing-kasing. Mahimo ko nang isinggit sa diwa kalibutan ang gipaabot mo ng I love you gikan nako. I love you, Ni. I love you. I love you very much! Wa din si Dulcie? Wa lagi nang. Abi maganin ako kauban sa inyo pagpanimba. May balibad siya, Benjo. Hay, malay nga itong anak, Milay. Na, ako may imong pangutanon. Nga kita mangduha ang nagkuyog. Bidasad ni mo, Benjoy. Nga nang wa man taon ka mahibaw nga milakaw ba di ay si Dulcie? Ayaw lang mahaya si Benjo, Milay. Isig nagbantay pa si Benjo. Unya gusto gini Dulcie kablakaw.
Dali na siyang lipaton. Bida sab na ako eh. Nganong nalipat ng sab ko? Ha, libat tingali ka, Benjo. Nang Milay. Baby, ako pagkitaon sa Dulce. Hoy, Benjo! Asa man ka paingon? Oh, wala ko paminawa sa kanahan ay. Wa gani mulingi. Nabala ka si Benjo nga wa din si Dulce Milay. Ay, pinangga man sad gud niya ang atong anak Manolo. Nanon sa may atong buhaton ini Manolo. Dili lang ta mangita ni Dulce. May gitago gyud nga problema si Dulce. O kinahanglan nga ato ni masayran. Itingalig magmahay lang unya ta. Kinala makasod ako sa kong kwarto. Niya na sila sa papa ug mama. Dulce! Nakita kong mama da. Nak, diin ka man. May gilakaw lang ko, ma. Nga nung wa man ka magpauban ni Tio Benjo ni mo. Ma, dako na ko. Busa nga naman pauban pa man ko. Gusto lamang doon ay makalaban dayo ni mo. Kung doon na may mo pasipa. Kinsa may mubuhat, anak, ma. Ato na ko sa kong kwarto, ma, ha? Hikapoy ko, God. Uy, murag dili siya gusto makigsulti na kog dugay. Nahadlok ka siya, nga pugson ko pagpatog-an diin siya gikan? Di magulo siya gikan, lay. Ay, wa man mo tog-an. Nagdali man hinumisod siya ang kwarto. Gikapoy ko no siya. May gitago na to ang atong anak, Milay. Pasagdi lang, Manolo. Mutog-an na si Dulce. Dili lang nato siya pugson. Wala na ginag sumaapsip. Kiuli niya ang kwarta nga akong gihatag niya kada sweldo na ako. Ngano? Buhong na di siya sa iya karong gikaubang sugar daddy? Pero nganong nagisgot man siya anak? Kinsay nagtugan niya nga mabdo si Debra? Nganong dagan og naibawaan si Dulce sa akong kinabuhi? Pita, nagduda ko na. Uy, sayo man lagi kaayo ka. Wa ko mulaw sa opisina. Unsay, wa ka mulaw sa opisina. Diin man di ka. Akong gisundan si Dulce. Unsa? Imong gisundan si Dulce? Imo na siyang nakita. Milakaw ka di ganiha. Siya mo ay miadto sa opisina. Ngano? Gusto na siya makig-uli nimo? Mo'y ang gusto nga iuli niya ang kwarta nga gihatag ko niya matag sweldo nako. Unsa? Aron may kwarta siya og dili maikog nga mangayo nako. Akong gihatag niya ang tanan kong sweldo. Swerte. Pero iyan ang giuli ka niya dito sa opisina. Tigalagi sugo siya sa pag-uni ang sugar daddy nga iuli ang imong kwarta. Aron wa nagyukay-gayunan nga moduol pa siya nimo. Og ipasangi lagi inyong anak. Mao ka na hinungdan? May lain pa ba dang hinungdan, Rafi? Mas dato pa tingali nimo ang bag-o niyang palalab. Akong anak ang gidaan niya sa iyang sabakan. Batanon og mahitsura si Dulce. Busa mahimong gipaliwa lang sa iyang bag-ong sugar daddy ang iya karong gimapdos. Total ang sunod niyang anak, iya naman sa bag-o niyang sugar daddy. Ay ko padunggan niya na! Nasuko ka? Nagselos ka sa bagong sugar daddy ni Dulce? Ang ako rang anak mo akong gikabalakan. Kaha? Dili ba gipasidan-an ta naman ka nga tabangi ko? Aron ikaw na ipitik sa akong kasing-kasing? You're unfair. Ako unfair? Mibiya ka lang yun dito sa opisina tungod sa imong kahinugon
nga wa mo maapsi si Dulce. Nga sa ato pa, may tinguha kapag yun ka makig-uli niya. Daghan pa ko gustong maseran gi kaniya. Gusto ka man kahang malimot niya. Nga nung magpakisayod pa mangyod ka. Nagpaila lang yun nga naapa siya sa imong kasing-kasing. Ako ba nang gilimod nimo? Oh, mipilit na siyag maayo diri sa akong kasing-kasing. Andam na gani kong mupabati niya. Niya nang po nga gusto kong likayan. Kanang, I love you ni. Shit! Pero miadto siya sa opisina. Giuli ang kwarta nga gipatipigan ko niya. O gisakitan ko. Og ako, mukatawa lang sa sakit mong gipabati nako. Debra. Nganong imo kong gitutukan? Naghisgot og anak si Dulce. Og nga mabdos ka. Kinsa'y nagsulti niya. Abot lang! Kinsa, Debra! Kinsa nagsulti ni Dulce nga mabdos ka! Og kaslontang doha! Kinsa! Ambot, uy! Ngano, nakatultol day ko sa ilang bay. Pero kitarang doha ang nasayod sa iyong kahimtang. Og nganong naisgutan man ang kasal. Wa kagyo da iba ko na huna nga imo kong pakaslan. Aron dili mamahimong bastardo ang akong anak. Wa pa ta magsabot bahin sa kasal. Kaysa may mong pakaslan, katong imong batanon nga nangitaglaing matured aron mo iilhon sa iyang kimapdos. Husto na, Debra! Gusto lang ko makonsensya ka. Gibihaan ka. Ug dali ra kayo siyang nakakitag ipuli nimo. Ayoko biyay, Ravi! Migawas gud ang tinud-anay mong batasan, ha? Kisakitan ko! Nganong sakitan man ka? Nadaan ka naman akong gipasidanan. Nga wa ka ipitik diri sa akong kasing-kasing. Ni ana sa kong sabakan ang imong anak. Ati manana! Ayaw yun nagpasipad iha, kundi ka gusto nga papawaon ka na ko din eh. Dili ka na makalikay na ko, Ravi. Kinahanglang mangita kog maayong rason aron imo gid kong pakaslan. Nak, nakasamo ko nimo. Wa man, ma. Sa ato pa. Mahimo tang magsulti. Mama, baya, uy. Nganong dili ka, no? Sa may itong panagsultihan, ma. Si Papa ba? Ikaw. Oh. Ako? Kaniadto. Kanunay ko nimong hangyoon nga hinumduman ang kagahapon. Aron doon na kanay kasumbungan sa imong mga problema. Sa imong mga kahiubos. Ma. Maayo naman ko, nak. Og andam na kong maminaw sa imong isulti nako. Labaw sa tanan, andam ko na ikaw ang labanan. Wa man ko'y kontra, ma. Doon na. Ma. Naibaw ko nga doon na kay problema, nak. Nga magitaguan kang kahiubos. Dulce ni ako. Anda maminaw nimo. Og sa ako nang gikaingon nimo, andam na kong mulaban. Nakuha na ko'y sakit. Hingpit nang nahibalik na ako ang hustong panghuna-huna. Ma. Dulce, inahan ko nimo, day. Og ang usa ka inahan, dali kaayong makabantay sa emosyon sa iyang anak. Dili ba ka ni adto ka pa nga nangandoy, nga mamaayo na ko, aron imo kong maparaygan? Imong masumbungan sa nakahasol nimo? Sige na, nak. Andam na kumuhupay unsa may kahigwaos nga imo karong gibati. Dulce, ayaw pungi unsa may kabugat karon sa imong balatian. Ipagawas na. Kay ipaniguro ko nimo, nak, nga human nimo isumbong nako ang tanang nakahasol nimo, mubati kag kagaan sa imong buot. Unya, imo na ang kalipay nga wahay katapusan. Ma. Anak, ayaw ko gikawi sa imong pagsalig. Abi nimo,
Ako ba yung gimahayan? Nga dugay gyud ko nakapabati nimo sa inahanon akong pagmahal. Pero bisag ingon adto ka, ma. Masugod ni mo pasagti. Dili lang ka masultihan sa akong mga problema. Pero karon anak, bawiun ko ang akong pagkuhang kani adto. Ma, Bisag unsaon nimong tago, Dulce. Nahibaw ko nga doon nakagihambit nga kasakit. Sultihi ko, nak. Paambita ko unsa may nakahasol nimo. Sige, sige. Hilak ko na. Hotda ang imong mga luha. Aron sayo na lang unya nimo ang pagsugid unsay imong problema. Magkuha kong tubig, ha? Aron mo luag ang imong dughan. Kadiyot ra kaayo ko na. Kadiyot ra kaayo ko. Nganong niya ka man muhigda sa sofa? Mauwa kong musod sa imong kwarto. Usa? Maura pag yung imong pagtuo, nga nagkaatubang yun ming Dulce. Nga ako mo ay mitugan niya nga maptus ko. Ug naghiskot kong kasal nato. Nakalitan ko sa gisod niya ni Dulce. Nahadlokod ka nga mahipaw di Dulce, nga may lain ka diyang anak. Nagkita ba mo ni Dulce? Nga no magkita man mi. Nga giuban ang tagani ka sa pagpangita niya. Di ba gitanyag ko man ang akong kaugalingon pag uban nimo? Aron ako mo imong utana sa tag-iya sa pay. Kung nagpuyo ba dito si Dulce? Kalimti na lang akong gisulti. Di ko gusto nga mag-uol ka. Tingaling maapektuhan ang akong anak. Tugani ko. Ihatag mo ba ang imong ngan og bansagon sa atong anak? Imo ba kong pakaslan? Ha, Ravi? sawa pa ka mo gawas. Miabot si Debra sakay sa taxi. Oh, nakatultol di ay siya din eh. Aabot lang, ma. Kung mauna, husto gid si Papa ni mo sa iyang katahap nga si Debra ang nagpapaniid din eh. Mabdos ko na siya, ma. Unsa? Og magpakasal na ko na silang duha si Rafi. Og ito o kasab? Sa dihang nagkatubangay mi si Rafi. O niya ako sa kisudyaan. Wa kiniinigar ni Rafi, ma. Pero iya kong gipangutan ako si Kitsay nagsulti na ako. Animal gitong babayana. Nga na ginayamahan ang umaabot na akong anak, ma. Abi ni mo, nak. Maubayay gusto ni Papa ni mo nga makigsulti mi ni Ravi. Nga ibalik si Ravi ni mo aron dili ka mag-uol. Ayaw gina ninyong buhata, ma. Kung dili mo gusto maglagot ko ninyo. Nak, mo'y among gipangandoy ang imong kalipay. Dili gihapon ko magmalipayon, ma. Bisan pagkauban ako sa Rafi. Mientras naapa na si Debra. Kinahibaw kong mangitag yung paagi si Debra nga iyang maangkon si Rafi. Pero mituo ka ba sa gisulti ni Debra nga mabdo siya og siya ipakaslan ni Ravi? Ma, wa ni ilimod ni Rafi. O sa imong kalibutan nga nakalitan sad si Ravi sa imong sudya. Pero yun na, nakita di ay mo si Ravi. O, ma. Kanusa? Katong inyo ko nakita nga miabot. Og nagdali kong miadto sa kong kwarto. Nganong imo man siyang giadto? Akong giuli ang kwarta nga iyang hinatag. Oo niya, wa kay labti ni Debra. Miadto man ko sa opisina nila ni Rafi, ma. Mahimong guba pa ni ron ang akong pagbati, ma. Mahimong mihilak pa ko karon.
Tungod kinabaguhan ko sa sakit nga naglungkaob ilawom sa akong dughan. Pero mula bayra ni ma, paninguhaon ko kutob sa akong mahibo nga madawat ko ang kamatuoran nga si Rafi. Dili gud para nako. Hangtod karon, wa pagid mo gawas si Milay gikan sa kwarto ni Dulce. Bitaw busing. Pero kita man kong nang Milay nga nagkuhagbog ng tubig o gida sa kwarto ni Day Dulce. Tingalig para ni Dulce ang tubig kayang gikuha. Naghilak tingali si Dulce. Taon sab ni Day Dulce oy. Sukad lang minamiya sa bahay ni Bay Ravi. Pero na lang siyang mag-uol. Katulong rainas mga ukoy nakaingon da. Ato lang huwatol si Milay nga mo gawas gikan sa kwarto ni Dulce. Nganong may talikod man ka? Wa lang. Nasuko ka sa kung gisudyan mo? Sudya di ay ito. Pasangil, paya. Kisakitan kay ko sa mong pagsudya na ako. Aw, pagtulisok yun. Nakalitan na ko. Di magkaka. Muatubang na ko. Sige, bahala ka. Ako lang. Ay pagkatuog sa sala, ha? Kaya tingalig panuhuton ka dito. Di man sab ko importante nimo. Ay pagsulti, anak. Taken for granted lang yun ko nimo. Kadi adto pagyud. Sa dinhi pagkatong Dulce. May mo ba? Di na ito magisgot, anak. Dalibi. Tubang ragon ako. Ganun yung mo kung titalikdan, ha? Nahiupos lagi ko. Krapi ang imong pagtulisok nako. Nga ako gyud mo nakikita ni Dulce. Diin kami magkita ni Dulce. Ay. Di man ka tinuod nga nagkita mo si Dulce. Busa husto na. Okay? Wa lagi mi nagkita. Katong Dulce mo ay nagpatakag sulti. Aron lang gyud masuko ka nako. Husto na lagi. Wa para ba ko nimo tubag ka sa akong gihangyo kaniha? Ang hain man na do. Kuan gud. Katukod. Hain lagi. Katugong magpakasalta. Aron dili mamahimong bastardo ang atong anak. Ako pa nang hunaw-naon og mayo, di bra? Oh, Di lagi gud ko importante. asa naman sa ka? Ito ko matuog sa kawas. Di lagi maayong adto ka dito matuog. Nagsaba ka na gud. Nya, magpatunog ka dito? Maayo magway atop ang sala. Ay lagi pagawas. Patuon ako, ha? Nahiubos lagi kong maayo nimo. Di magud ko importante nimo. Maong baliwa ragyod ko nimo. Okay. Aron mga tuog na ta, og maisgutan na to may tungod sa atong kasal. Ha? Tinuod, Ravi? O lagi. Wa man sa mong hunahuna ang imong gisulti. Sabi was akong unang-una ba? Mutuo ka na gyud nga tinud-danay ang akong gisulti nimo, ha? Okay. Ogma na ta magisgot mahintungod sa atong kasal. Okay? Usa may nitabos yung pagsulti ni Dulce. Anong nagsige ka mahinuupang pa? Nag-uol ko Naluoy ko sa atong anak. Mitug-ala si Dulce siyang problema. Oh, Manolo. Gianhi gyud ay siya ni atong Debra. Og gibalitaan nga maabdos kini. Og magpakasal na kuno sila si Ravi. Ug usa may tabo ni Dulce. Mao na hinungdan nga naluya siya. Wa makaantos og nakuyapan. Maayo na lang gani kaya ako dahil siyang nagakos. Maugoy ako pangandoy nga kung mapalgan ko ang akong mahal sa kinabuhi. Ikaw, Milay, o ang atong anak. Ihatag ko kaninyo ang kabulahanan. Ang kalipay nga wa pa niyo matilawit tungod sa akong pagbiya ninyo. Pero, murag mapakyas ko sa mao kong pangandoy. Gikan ni atong addaw nga napalgan ko kamo. Hangtod karon.
Wa ko gid makita ang hingpit nga kalipay kay gipati sa tong anak. Ayog mahayi ang imong kaugalingon, Manolo. Miila na nimo ang atong anak. Katong babae nga mo nakaingon sa kapakyasan sa akong anak. Kinahanglan siyang madupag. Kinahanglan siyang masilutan tungod sa iyang pagsakit sa atong anak. Manolo. Gusto ko siyang makita, Milay. Mukaon ka na? Of course. Tingalig maliit ko. Daan palagigot ko. Imo lang gid kong giulo-uluhan. Usa? Tudo kay gisaad ka pi. Ay, wa ko malimot oy. Isgutan na to nato ang atong kasal. Naghunahuna ka dahil ni Ana? Akong anak ang hatagan ko sa kungaan ug bansagon. Kado sa ta magpakasal, Rafi? Kung mahuman na ang atong requirements. Ako na nalihok sa ato mga requirements. Makahimo ka? Duda ka ba'y trabaho? Tagay lang kong authorization hangtod ang imong sinumar. Unsa man na? Certificate of no marriage. Nganong suhito ka man, ana? Naka-follow up na kong ingon ini. Sa dihang gitabangan ko ang suod natong higala dito sa ato. Mao ba? Muuban ko rin nimo sa office. Aron ko haon ang imong authorization. Ayaw na ron. Kados aman. Unya nag mausab na sab ang imong nahuna. Ayaw una ron. Kay may meeting mi. Wa pa ko may baon sang oras sa mahuman ang among meeting. Hapon na lang kumuad to. Ayaw lagi una ron. Unsa busing? Magpakasal sila sa Bayrabi og Dibra? Mao ko na gisulti na itong Dibra kang Dulce. Haskang pagkasigurista ni atong bayana. Wagi ko makabantay nga may nilay ni ang rayna sa mga ukoy. Mao lagi na, Bintyo. Mao ang gikan karon. Bantay lagi si Dulce. Ilhagyod kisay mo ani. Labi na gyud kung mangita ay Dulce. Kinahanglang ikaatubag ko ka ng Dibra. Ang ako ulong toyo busing nga ikasulti ko sa Bayrabi. Nga naman. Aron ako masiguro kung interesado ba yun niyang pakaslan si Dibra. Dili mahimong sundon ko ang tanang gusto ni Rafi. Kuwang ang akong pagtuo nga seryoso siya siyang gisulti mahitungod sa kasal. Pero kinahanglang makasal gyud mi. Mubalik ko sa kipuy ani Dulce. Ako yung kutawon ang yang hunahuna. Hangtod nga makahunahuna na lang siya sa paghikog. Kung dili man maghikog si Dulce, kinahanglang mawa siya sa akong pananaw. Ako siyang ipapatay. Ano to, day? Dabuak mo ko ng baso yung imong kigunitan. Ambot lang, tiyo. Mikalit lang kurog ang akong kamot og nabuyaan ako ang baso. Unsa man kay buti pasabot sa nahitabo? Bintyo, gikan karon. Ayaw gyud biyahe si Dulce, ha? Unsa busing? Sa imong gisulti nga basta lang nahug ang baso nga iyang gigunitan ug nabuak. Mutuog yun ko nga may signos ang maong pahitabo. Signos busing? Dautan ang tilimadon, Bintyo. Uy, simba ko tan busing, uy. Labangog pito ka loud. Ayaw lang to na ipahamtang ni Day Dulce, uy. Mao na, Bintyo. Tumanag yun akong pasidan. Dinhining baya, wa kay laing at timanon ang ako rang anak. Ako gyud busing? Babae si Milay, Bintyo. Unya, may edad pa gyud. Ingon masab ko. Pero may kusog pa ko, Bintyo, aron panalipdan ang akong anak. Pero dahadlo ko nga malipat ko sa pagitabo. Busa, ikay akong tugyanan sa pagpanalipon sa akong anak. Suhulan ka na ko, bisig pila. Basta labanan gyud nimo ang among anak. Busing, wa ko ba kinahanglan og suhol? Gamay pa na si Day Dulce nga diha na sa akong kiliran.
Ako goy may pahigayon aron makaeskwela siya. Bisag unsa nga paagi. Busa antam kong ibuhis ang akong kagulingon alang og tungod sa iyang kaluwasan busing. Ang parehas si mo, Pincho, mo'y akong ikinahanglan aron makabantay niya. Pero ay kadlok, di ako. Ayaw kabala ka busing. Sa gikaingon ko na, andam kong ibuhis ang akong kagulingon. Maluwas lang si Dedolce. May ganyan kayo mituo si Debra. Nga doon ako'y meeting karon. Ay, unsa may angay na kubuhaton. Gusto gid si Debra nga makasalming duha. Aron dili mamahimong bastardo ang among anak. Pero wa ko mahigugma niya. O dili siya ang binuhat nga gidamgo kong kauban sa tibok kong kinabuhi. Nganong nasuod man ko ining dakong problema. Mahimong madawat ko nga akong anak ang naroon sa iyang sabakan. Pero dili siya ang binuhat nga mo'y gipitik sa ko kasing-kasing. Usay mahitabo sa among pagpuyo kung wa ko'y pagigugman ni Debra. Mangita kong dapit nga mahimong sumbungan ko ning dakong problema nga akong giatubang. Pero asa magkakuyo ni paingon. Maayo kay migawas ka, anak. Kapoy man sad nga magsigilag-higda sa kwarto, ma. Naginahanglan gyud kag fresh air. Dili lang kay para nimo, para usab sa bata. Maola kay, ma. Dulce, dun ako ihangyo nimo, ha. Hinaot nga imo kong paminahon og sundon. Unsa man na, ma? Ayaw gyud paglakaw nga ikaw ra, ha? Mama, sadoy. Dili basta-basta ang imong kontra. Dako ang akong pagtuo nga tungod sa tinguha ni Debra pag-angkon ni Ravi. Mahimong mangita gyud siya paagi nga mawa ka sa kinabuhi ni Ravi. Ma, mahal ka namo ni Papa nimo. Paminawa ko. Ma, sukad ko makamatngon og buot. Gilikayan gyud nako nga makasa ako sa akong isig ka tao. Gisunod ko unsay may pagtulunan sa Dios. Busa dili day ko panalipdan sa ato as langit. Panalipdan ka, nak. Pero hibaw doon na say kaaway ang labawng makagagahom nga mao si Satanas. Traidor si Satanas, Dorse. Ingon man ang iyang mga kaabin. Og usan na sa iyang kaabin, mao si Debra. Ma, nak, bulawan ka alang namo ni Papa nimo. Paminawa intahon ang akong hangyo. Nian ako ang litrato ni Dulce. Ug magkita meron sa akong gikasabot nga mo'y mulikidar ni atong animal nga Dulce. Kinahanglang mawa kagyud sa kinabuhi ni Ravi. Unsa makaning dapita. Nganong niam ko din ni Munong. Unsa makaning lukara. Uy. Simbahan man din akong gihunungan. Ni ako kilid sa simbahan. Budagkot lang hinuon ko. Tingali gituyos kay gayunan nga mahiabot ko din aron makadagkot ko ug makasuod sa simbahan. Top! Uy! Sorry. Sorry, mama. Nagdali man ko. Oh. Mamilay? Ganong nakasangpit ko niya mamilay? May diferensya si Mama Milay
Samtang katong akong gikabangga, tarong nga pagkababae. Dili usa ka buang. Pero ako lang yung susuyon. Dalion kog sunod katong akong nabangga ang guwangon nga babae. Magdali ko. Paandara dayon, Manolo. Ha? Pagdali. Kisabay mo ikadukan. Si Ravi. Si Ravi? Oh, ganong imo magipahulong ang auto? Tingalig maabsantan ni Ravi. Gusto kong ikasulti si Ravi. Manolo, ayaw una pagdali-dali sa imong huna-huna. Kinahangan pahibaw unta si Dulce. Gusto kong magbalipayon na ang atong anak. Sa imong kalibutan nga naa na ron sa iyang huna-huna ang pagkahikalimot ni Ravi. Sige na, Manolo. Kuhaon taon na unsa gyoy na ay ilawom sa kasing-kasing sa atong anak. Sige na. Paandara nagbalik ang auto. Ay, sige. Hain makapaingon katong akong gikabangga. Pida, diligid ko mahimong masayop. Si Mama Milay man gito. Pero, tarong man siya nga milakaw. Ug maayo sad ang pamiste. Pero kung si Mama Milay sabto, ganun wa man siya mutagad nako. Nakailagot to siya nako gud. Iya na gay kong tawgon sa kungan. Pida kidoy. Ganun wa man sa nako sa guniti aron madungog ko ang iyang tingog. Askang di malasa. Usuban, iyo bang tuganan si Dulce nga nabagaan ka ni Ravi? Ako gyud siyang tuganan, Manolo. Bahala ka. Akong tuganan si Dulce nga nagkita ming duha si Ravi. Og nakasampit gyud siya mamilay nako. Gisangpit ka ni Ravi o mamilay? O laki. Sa ato pa, wa ka ikauwaw ni Ravi. Sige lang, Lay. Tuganin si Dulce. O sultihin siya sa kautuyo nga magigsulti na itong Ravi. Oh, nagkabangga mong duha si Ravi? O lagi nak. Iya kong gisangpit og mamilay. Nakaila siya ni mo, ma? Nakaila tingali. Pero may paturatoy kog lakaw. Oh, uwa ka niya gukdaon niya. Gigunitan ang imong bukton, ma? Tingalig nakalitan si Ravi. Mautong wa siya mong gukod. Kinsa pa sa'y magtuo? Nga ako ba ang iyang gitawag nga mamamilay? Di ba, buang mangyo ilang pagtuo na ako kaniadto. Ma, wa ba ginamasod sa una ni Ravi nga buang ka? Kikon mao pa na iyang gituhuan, dili ka niya tahuron, uy. Dili ka niya sangpiton og mama. Maustad, no? Oo niya, ma. Huwag yung kasundan ni Ravi. Pagsaka na nako sa auto, murag diha pa siya mo irog ug midalig duol sa iyang auto. Maayo rin ay nga wa kumukuyog ninyo. Nak, wa ka bagyo yun na pag-ilog ni Ravi gikan ni adtong Debra? Wa na, ma. Imo lang pasagdan nga mo ay malipay si Debra. Siya man sa gihigugman ni Ravi, ma. Ngano nakasiguro ka man? Iya ko ning pakaslan. Unsa imong buhaton, kung mangita gyud paagi si Ravi nga makita ka, og ikaw gyud ang iyang pakaslan. Ayaw na paglaom, anak, ma. Nak, niya naming duha si Papa nimo nga makapirma sa pagtugot nga makasal mong duha. Ma, gusto na ko mapahuway. Anak po nalipdi ang imong katungod. Naibaw ko, imong kalipay si Ravi. Bawi Asya. Mugawas ko, ma. Ayaw na pagawas. Dili na ta maghisgot ni Ravi. Magpahangin ra ko. Nak! Nakuwat ako! Dulce! Ayaw na ko si gihisgot ni Ravi, ma.
Day palihukon. Dali rakit kaayong mutanto ang hagdo ni ini. Tulo ka adlaw ang kitagal ko sa akong gisuko. Ug inig kaupat ka adlaw. Impas na si Dulce. Hapiton ako si Ravi sa iyang opisina. Murag wato'y klaro ang among panagsulti ganiha may tungod sa among kasal. Kinahanglang makasal gud ning duha. Oh. Nganong wa man maabli? Wa si Ravi sa iyang opisina? Ravi? Ravi! Ang iyang sekretary. Akong susihon hain si Ravi. Ano kon gud eh. Pero hitsura gud ni Mama Milay ang akong gikabangga ganiya. Si Mama Milay gito. Pero nganong wa man siya makugang? Iya gud kong nakita gud. Pero ang iyang pamayon, dili gid buang. Do na kay kaluwa si Mama Milay. Oh, nga akong cellphone. Si Dibrang nanawagan. Ganong nanawag man ka? Hain man ka. Ha? Di ako sa mong office. Hain man ka. Ay, doon ay gisugo ang akong boss. Padugan ka ba? Huwatot ka na ako. Ay nalang ko guwata. Kaya di ko makasiguro sa akong lakaw. Hain lagi ka. Nakita na sa kadulce? May mo ba, Libra? Ay gubang akong adlaw. Gisugo ko sa akong boss. Pagdali ha, kaya naghuwat ko ni mo. Daan na sa kanang imong kademanding da. Adto lang ko hatas bay, okay? Yun na, nga nung may anak sa ka sa office nga, wa man ka magpahibaw na ko. Gi-surprise ka lang ka. Ay, pauli na lang sa ato. Adto ra ta dito magsulti. Maghuwat ko ni mo. Bahala ka. Milay, tuwa na sab si Dulce sa Teres. Nagiduktok. Ay, nagbasol yun ko. Werting mahayag yun na ako, Manolo. Oh, gano'n man. Ako nalasab siya gipugos lagi nga makig-uli ni Ravi. Mao ba? Mao na nakahuna-una ko paghangyo ni mo. Nga kalimti na lang ang imong tinguha pagpakikita ni Ravi. Aron magkauli sila ni Dulce. Milay, nahibaw magod ko nga love pagyapon sa atong anak si Ravi. Ingon si Dulce. Sa pagkakaroon maglisod pagyud ko no siya sa paghikalimot ni Ravi. Pero iyagyud ko nung tudluan ang iyang kaugalingon aron malimtan kini. Pero kumutuon ni anak Milay. So ba imong gusto? Nga mo balik na sab si Dulce sa pag-ayad nimo? Oh, Milay. Munos ginawa ganin akong kalipay nga misangpit nagpapa si Dulce diha nimo. Unya mangita gyud kag paagi nga magkabikil na sad mong duha. Buutan si Dulce, Milay. Buutan lagi. Pero doon na baya sa prinsipyo ang atong anak. Okay. Pero ako mamugos. Pero gusto lang yung kog magigsulti na ng Ravi. Animal ay, huwag yun mo balik sa iyong opisina. Hapon na, pero huwag paghapon siya. Murag di na kito mo balik din niya. Mupauli na lang ko. Pero di yun ako siya lungan. Hangtod nga siya na mao'y mangitag paagi. Aron makasal yun minto ha. Day, ianasab ka sa Teres. Malingaw mo kung magtanaw sa mga buwak nga santan, tiyo. Nga lang gihapon ka? Wa man. Ganahan lang ko. Masa man ka? Mugawas. Day, wa ka mahadlok nga hunong mo na sa kagtaksis gawas? Unya ang reyna sa mga ukoy ang mugawas? Wa ko mahadlok niya, tiyo. Wa mahadlok. Pero nakuyapan ka.
human mo magkasultis, Debra. Nakalitan lang ko, tiyo. Naglagot bitaw ko na ako. Nganong mibati ko kahuyang. Day, ayaw kalimot nga ang mga hero karon gipapilit na lang sa posporo. Dili man ko magpakahiro, tiyo. Pero nangandoy ko nga magka-enkwentro migbalik si Debra. Unsa, day? Ligon ako, tiyo. Og ipasalig na ko nimo. Sa sunod na mong panagkita ni Debra, naasay makuyapan. Oh! Naigo ka ni Dulce? Naigo ka ba? Uwa, tiyo. Animal, dali dali sa dali, dali! Tiyo, dinaya lang kong bira, tiyo. Dali ba, dali! Kinahanglan nga akong gukdong katong namusil. Dali! Unsa to katuwang na dugog, Pincho? Ambot, dinhin mo kay akong gukdon. Anak, Usman, ikuyawan ka. Nakalitan lang ko pa. Unsa tong akong nadungog? Buto to sa pistola. Ambot lang ka, ma. Tuwa si Benjo, iyang gigukod ang namusil. Uy, dili ka madisgrasya si Benjo. May armas gud ang iyang gigukod, samtang siyawa. Dinata mo kumpiyansa. Kinahanglang mabutang ng tag-security guard sa itong palibot. Nag-usik ka lang sa imong kwarta pa. Bahala nagmausik ako, kwarta, anak. Basta luwas lang ang iyong kinabuhi ni mama ni mo. Bida, abtik sa may madagan sa imong turda. Wa ni mo maapsi, tiyo. May nakauna di gukod ang tuduhan na, day. Pero, nakasakay daan sa iyong motor, sa iyong pagmamusil. Armas yun ay ang gipabuto. Armas jud busing. Nakabantay man gani ang atong mga silingan. Mao lagi ito. Ilaw tang gigunitan. Pero daling nakapadagan sa motor. Salbahis baya nila, uy. Unsa man, baboy na lang ilang gipusil nga wa man gyud sila mahadlok. Di na kita magkumpiyansa pa. Tuna kinagsugod at tumatawa na. Oh, ni aman ang auto. Sa ato pa. Nauli na di ay si Rafi. Huh. Gipinuangan gi ko ining tawhana da. Karon ka lang, Rafi. Nga daw masuko ka man. Kahibaw ka mangyod nga didto ko sa imong opisina. Nanuwa mo ko nimo aki dito. Nganong bidiretso man ka dinhi? Tungod kay pabor naman sa kong pagbalik. Mo na mi diretso na lang ko nini. Gingnan ka bitaw na ako nga pauli na lang. Imo lagi kong hatagan og kahiubos, Rafi. Gusto ka gyud nga bakuha ning akong gisabak. Ay, imo ra gyud ang una-una, Debra. Kanong miadto sa ka sa office? Kibati man kong kamingaw dinhi. May bagting imong cellphone, no? Wa pa ta maghuman, ha? Ako rin tubagon ang nanawag na ko. Hello? Debra? Debra, anong nagpalayo man ka? Kinsa na nanawag ni mo? Hoy! Kinsa man kang nanawag niya? Unsa? Napakyas ka? Shit! Kinsa man na yung magkikasulti, ha? Kung anong nasuko ka magmayo, ha? Ang gisugod ako pagpakuha sa akong NSO. Wa siya makakuha. Nganong ingon man ni Ana ang imong kasuko? Gikinahanglan na sa tong kasal, Ravi. Ay, kaya nga no, dinalian mo gina, ha? Muingon ka lang ni Ana. Kaya wa man ka interes sa atong kasal. Debra. Dakog issue alang ka na ako ang atong kasal, Ravi. Dili ko gusto matahaw nga bastardo ang akong anak. Busa miliho kog ako aron doon nagyoy katumanan ang akong pangandoy. Ug kana mao ang atong kasal. Nagsabot naman ta, Ana, wa ba? Way klaro. Kompleto na ko sa akong mga papeles. Kung mao na, ato nang saputo ng atong kasal. Unaha ang imong mga papeles. Og iset na to ang atong kasal. Anak, hinaot nga sabton mo ang akong kahingawa. Dugay kong ipanganda nga ikauban ka o ang imong inahan. Karon nga ni ana mo sa kong kinabuhi, di na ko makatugot nga doon pa'y mauha yung duha ni mama ni mo. Labi na yun kay may umaabot sa sabing apo si mama ni mo. Pililhon ka kayo sa kong kinabuhi, anak. Pusa pa binawa ko. Ayaw isalikway akong tinguha at pagpanalipot ni mo.
Nalipay kaayo kung nakadungog sa imong gisulti pa. Pero ang signo sa tao, dili mo mahibawaan. Gusto ka. Ug mo na hinungdan nga ayaw ko pugis pagpadalipot mo. Andam kong ibuhis akong kinabuhi alang og tugot ninyo. Animal! Animal! Wa maigo ang animal nga, Dulce. Naghahatag na ra ba kog down payment sa akong sinugo? Ug dili siya musaad kanus aniya tiwasi ang animal? Ang konsuelo lang, kay nakaikyas ang akong sinugo. Pusa dili gyud siya makatugan kinsay nagsugo niya. Dili ko muhunong sa pagpangitag mo patay ni Dulce. Ay, napiit na mahinuon ko ini. Apurado na minon si Dibra sa mong kasal. Di sa tuon maayo nga matawang bastardo nga akong anak. Niyamang gid ko nga mo'y amahan. Busa nga nung ako mang idaw ang akong bansagon ug akong pangahan. Pero ako sang anak ang gimabdos ni Dulce. Ay, pero nga nung magunahuna pa man ko sa gimabdos ni Dulce. May lain na siyang gipaangkon sa kong anak. O gisakitan ko. Dili na ko importante ni Dulce. Doon na nagod sa ilain. Doon na siya sugar daddy. Manawagon, Dibra. Mag-date me. Huwag nakasiguro ko nga malipay sa ning naunanaan kong sorpresa alang kaniya. Wa ka malipay sa plano ni Papa nimo? Wa. Day, imong kaluwasan ang iyang gihunahuna. Kung wa pa siya mobiya na mo, tiyo. Dili mahitabo nga magkatagbo ang among Dani Ravi. Ug dili may magkainkwentro atong salbahis nga Debra. Nahibaw na ba ka sinungdan, day, ha? Ganong nalayo si Papa ninyo? Nalayo siya tungod kay huyang ang iyang balatian. Wa si baruganan, tiyo. Wa niya barugi ang iyang kaakuhan nga rin ako og ni Mama. Day. Ang gusto na ko mahitabo, tiyo. Nga makabahos ko atong Debra. Unsa? Sus, ginuo ko ni mo, day. Ang mangtas pigyo imong gilplanuhang baslan? Mangtas man siya, tiyo. Pero tao gihapon nga sakitan kung madutlan sa kong plano. Unsa may imong plano? Ako ra ni, tiyo. Ha? Ako ra ni. Di ko ni mo tuganan? Masuhong, tiyo, kung daghan ang mahibaw. Day, Dulce. Ayaw taon panganti, ana. Ayaw gyud tug-ani sila sa mama o papa ning atong panagsulti karon, tiyo, ha? Ayaw gyud sila tug-ani nga naghunahuna kog panimaos ni atong Debra. Benjo, ipalit na kog sibuyas Bombay. O man day maapil ang sibuyas Bombay sa akong gikumpra ganiha. Hoy! Shh! Mulakaw ka lang nga kay dahang kwarta. O sabi mo ibayad. Oh, naunsa man itong tawhana? May lakaw man hinoon. Hoy, Benjo! Asa ka man? Benjo! Ako yung gitawag ng Milay. Nga no man taon ka, oy. Gisugo ka na ko, aron mo palit og sibuyas Bombay. Mibiya man hinoon ka nga wa mangayog kwarta. Doon na di kay gisugo na ko nang? Benjo, na unsa ka man? Unsa man? Kauban ron ka na ako, ha? Nagligbog banggod ko nang? Oh, sa may mong gikalibgan? Gibuwagan ka sa imong uyab? Tinduta kung mo rin akong problema nang kung buwagan ko sa akong uyab. Ay, di mangitaglain no, hindi daghan diha. Unya, unsa man din nakalibog sa imong huna-huna? Wa manang, wa nang oy. Benjo, nahibaw kong namakak ka. Nang? Dugay na tang nagkauban. Hapit na gani magkailis ang atong mga hitsura.
Milay sabi? Oh, mao na. Busa suhito na ko sa imong kinaiya, oy. Be, unsa man gyud ko ni nahitabo, be? Tugani ko. Kaning kung mutugan ko ni mo nang ay ako isumbong ni Dedulsi ha? Iya na kong gipasdan nga dili musultihan. Kay ngano man. Sige, sultihi ko. Kay way mo sudya ni Dulce Benjo. Tugani ko. Ako anang manimaos lagi si Dedulsi ni Debra nang milay. Unsa? Wa ka nga masayop sa pagpili nako nga mo'y imong ika-date? Ngano masayop man ko? Really? Kadiyot Doon ako'y surpresa nimo. Surpresa? Unsa ka na, Rafi? Tugani dayon ko. Mura na kong kakuya punta. Unsa imong surpresa? Piyo nga una ang imong mga mata. Sige na, Debra. Misamot pa lang akong excitement. Oh, nagpiyong na ko. Kadiyot Buka na imong mga mata. Oh, paukyab gyud kag maayo ha. Oh, unsa na, Rafi? Wa ka makailayin eh. Sing-sing lagi na. Pero kang kinsa man na. Kinsa may akong gikaatubang karon. Ako na? Imo ni. Ako ihatag nimo. Di lang ko muluhod pero mangutana lang gyapon ko nimo. Will you marry me? Of course. Ako gani nagsigig pamugos nimo. Dili na ko kinahanglang pangutan-on pa, Rafi. Yes! Yes! I will marry you. Kalma lang ha. Ay gid pagsinggit. Ako isulod nimo ning maong singsing. Pero ayaw biya gid pagsinggit tungod kay nalipay ka. Gusto gyud kong musinggit, Rav, tungod sa kalipay. Musinggit gani ron ka. Mudali man gyud kog biya dinhi ba? Dili ko musinggit. Good. Oh, sige na. Isulob na sa akong kamot ang singsing. Kalma lang gid ha. Ambi na lang ng singsing, pe. Ako dalay sulob ana sa akong tudlo. Oh, di makapaabot. O sige. Ikaw na lang sulog. Wow! Kaninduting atong engagement ring. O diya, kanusama na nga atong kasal? At di man ang imong mga papilis. Unya, ato na yung sabutan ng atong kasal. Yes, Rafi. Ugma dayon, ako nang lakto ng ako mga papeles. Okay. Mangaon na ta. Lay, magsabot ta. Unsa may atong sabutan? Itudlo na ko si Rafi. Gaya sad nimog ooy Manolo. Oh, Masuko lagi si Dulce kung manghilabot ta sa iyang kahimtang karon. umusugot ka lang nga magsigig hilag sa tago ang ato anak. Unsay may tabo siyang gibapos. Gipinahan na lagi ko. Mao gani nga magsabot ta. Ha? Itudlo na ko si Rafi. Manolo, oy. Ipaniguro ko nimo nga dili ka madamay ako plano. Unsa man goy imong plano? Ayaw na pautana. Aron di ka magilty kung pautan o kay Dulce. Ako lang ihayo nimo nga itudlo na ako si Rafi. Ay, hangtod karon. Dili pa ko makatuo nga nagsulob na ko ng engagement ring. I love it, Rafi. Tingalig di ka makatuog, ana, ha? O kaha, damguhon kag bati. Damguhon na hinuon kong bati. Nga miawas man sa sobrang kalipay ang akong kasing-kasing. Misamot ang akong love ni mo, Rafi. Dali pagkuha ang mga papilis, okay? Aron matuman dayon ang imong gusto. Sigurado gyud na. Aron mamahimo na gyud kong Mrs. Rafi de los Santos. Ay, Kalahom gud sa imong panghupaw.
Wala ko makasabot sa mga pangitabo. Murag, sobra ka kusog. Wagi ko magdahom nga ingon nini ang panghitabo. Sige, aron ka makasabot. Pasagdi nga ako mo ay mulipay nimo. Og ikaw, iko na lang mo paus. Okay pa, Rafi? Oh, Tiyo? Hala. Oh, niya ka matugawas akong kwarto? Wa tayo eh. Unsa guywa? Kapag abli na ko sa pultahan, ikaw may ako nakita nga natug sa folding bed. Kaning kuan man gud kaning hangin man gud ning dapita. Mao nang nakunahon ako nga anhi magdihigda. Aron kung magkinahanglan ka nako, dali ra kong makadungog inig tawag nimo. Dili ko mo too. Aw. Wa ko'y mahimo day kung mao na imong unahuna. Basta mao na tinuod. Imo kong gibantayan, Tiyo. Ha? Uy! Anong bantayan man taong ka nako? Ayaw taon pagtuon na dedulsi, uy. Anong bantayan man sa ka nako? Gisugo kang papa, no? Wa lagi taon day, uy. Anong bantayan man sa ka nako, good? Hambot lang, Tiyo, eh. Okay, sige. Wa magkakasuguan ni papa. Okay ra. Muadto na ko sa kusina. Kasi may imong gusto, day? Kutawan ka na kong kape o gatas? Ako lang, Tiyo. Wa ba agad ko maanad nga silbihan ko. Maoy akong naandan nga ako mo'y musilbi. Day. Pero ang gusto gid akong silbihan, wa na. Dili ko na maangkon. Nabuang naman tingali ko. Nadagi ko sa pagpakonsensya ni Libran ako. Ako gitsong giatagan ng engagement ring. Buang ko. Anong ako magitong gibuhat? Wa gani sa makahuat nga ako'y musulob sa engagement ring sa iyang kamot. Iyan ang gikuha gikan ako. Ug iyang gisulob. Sa may naitabo na ako eh. Wa gyud ko mabugnaw sa kainteresado ni Debra. Naibaw man unta ko nga dili ko magmalipayon uban ni Debra. Pero nganong mipalit magyud kog engagement ring. Kung makasal ming duha ni Debra, wala ko'y kagawasan. Aro ipadayo na mong duha nini ang among mga saad o panumpa. Pero mabdos sad si Debra. Ug nakasiguro ko nga ako yung anak ang nasa iyang sabakan. O gusto siya. Wa ko niya biyae. Kaya nagkinahanglan kong ikauban sa akong kinabuhi. Kahasol biyahe. Gusto. Mangita kong lugar nga mapahungawan ko sa kalibog ron sa akong gipati. Sigurado ka ka, gali na ito makita si Rafi. Dili ko maniguro. Gusto ko siyang ikasulti. Dili na mahimong magpaabot pataglaing kayon. Kinahadlo ko sa buhato Dulce. Ang ako lang gikahadlukan, Manolo. Kung masayod si Dulce ning ato karong gibuhat. Ganiha, nagduda gyud siya nga wa nato sugoa si Benjo aron bantayan siya. Ayaw na supaka ang iyang gusto. Saon sa si Benjo Dito man matug doon yung sa kwarto Dulce. Aron ko na masiguro niya nga dili makagawa si Dulce nga dili siya masayod. Pero nganong dito magigibutang ang folding bed sa atbag yun sa puntahan ni Dulce. Ay, magawas na ko sa auto.
Unyag mo anhi si Ravi. Unsa may akong buhaton. Dili mahimong mugawas ko sa auto kay tingalig makita ko ni Ravi. Mausap do. Sige. Di lang ko magawas. Ako lang ang blihag gamay bitana. Kung may nahadlok ng imong plano, Manolo. Ikaw ra gyud nahibaw unsay imong plano. Bahala na to si Dulce. Ning ana sa akong tudlo ang engagement ring nga gipalit ni Rafi. Ug mao ni timaan nga wa nay makailog ni Rafi gikan ako. Kinahanglan ako nang lihok ng akong mga papeles. Unahon ako ang akong birth certificate. Ingon man ang Senomar. Sa higayon nga mahuman ko naglakaw ang akong mga papeles, anha pa kumupalik sa pagpakita ni Dulce. Asam ko yun ipaingon. Ay. Oh. Yun. Mao man yung dapitang akong nadasmagan ang usa ka hamtong nga gitawag na kog Mama Milay. Mao man kining lugar. Pero nga nung miabot man ko din eh. Kitsa may nagkatod na ko din eh. Kanao. Mao gina ang simbahan. Mao gyud kay naa sa kilid ang dagkutanan og kandila. Buang. Mibalik mo ko din eh. Ako na sagkang makita ang naana ko nga si Mama Milay. Ako na sagka siyang makita. Manolo, ni Asia. Kinsa? Si Ravi. Ha? Hay. Kanang auto sa luyo. Kanang puwa nga auto. Sigurado ka? Dili ko mahimong masayop. May kauban ka siya? Wa ko mahibaw. Migawas na siya, Manolo. Ay, dili ka lang ha. Ako rin magawas. Ako si Sundan. Maghuat ra ko din eh. Dili ka lang. Ako rin makisulti niya. Kung madugay ganit ko, ayaw ko mapasa, ha? Basta, mubalik ako ni. Dinhigin ako hapit madas may gay katong naan ko nga si Mama Milay. Ni Akasia. Dool ra ka din ang iyang gipuyan. Gusto ko siyang makita pag-usap. Gusto kong madungog ang iyang tingog. Managkot una kong kandila. Una kong suot simbahan. Lord, tabangi ko. Napuno sa kalibog ang ako rong una-una. Tabangi ko, Lord, aron kong magmalinahon. Mubalik ko dagko to kandila. Oh, iya pa yung gunita na posporo. Ako na siyang waton. Sorry Mugamit ka sa posporo? Oh, sagdi lang. Maghuwat ako. Murag nagkita naman ta? Tuod. Nakita na ta. Duha ni anak higayon. Katong naigo ko sa imong siko o katong nag-abot ta sa prutasan. May kaila ka bang Dulce? Oh, Dulce. Murag tingalig mayong ka lang. May kaila ko nga Dulce. Oh. Ikaw to yung gikauban sa usa ka mall. Din namalit mo kuna sa bata, ha? Ganong nahibaw ka man. Kun ba na? Ikaw gito nga ako nakita nga gikatupad ni Dulce. Ikaw gito. Ugod sa ilabot ni mo ni Dulce, ha?
Gusto lang ako siyang tabangan. Tabangan? Ikaw ba ang iyang sugar daddy? Sugar daddy na di ay itawag sa tao nga gusto lang mo tabang. Aron dili siya maparehas sa iyang inahan. Nganong naibaw ka sa kahimtang sa iyang inahan? Anong imo kong ipasangilan nga bagong sugar daddy, Dulce? Unsay labot mo, Dulce? Ako ang amahan sa iyang gimabdos. Imong giangkon ang gimapo si Dulce. Akong anak ang gidakaron ni Dulce. Kung di kaya man, nganong nalayo siya di mo? Imo siya gimaltrato. O gikauwaw mo ang iyang inahan. Hinungdan nga imo siya gipalayas sa imong gipuyan. Dili ka na tinod. Nganong nalayo ba siya di mo? Wa mo ang kuna ang ikimabdos. Gipaabot ko ang akong anak. Nganong nalayo malagi siya di mo? Siya ay mibiya sa amo. Dili ba ito mong ubiya si Dulce sa inyo? Nga wipe mong at karaso. Unsa ka man sa kinabuhi ni Dulce? Ha? Iya kong hero. Unsa? Huwag kang angin kabalakan. Mutabang lang ko sa mga binuhat na idaw-daog sila kabalakan. Kung basila ko rin mo, kung usa ka si bidaw-daog niya. Mahal ko si Dulce. Lagmahay gani ko. Nganong wa gyud na kumahatag niya ang dugay na niyang gipangandoy. Kung sa iya pangandoy. Nga madungog niya gikan ako. Ang paglitok og I love you. Maudi ay nga iya kagilayasan. Tun kay gusto mo lang pamamtusan, pero dili mo barukan ang imong kakuha. Dili na tinuod. Mahal ko kayo si Dulce. Unya nganong naingon man ni Ana ang inyong kinabuhi. Nganong milayas pa siya. Tungod sa babae. Bisan sa una-una lang. Wa ko panganduya nga babae mo ay makaguba sa among panagtipon. Mahal ko si Dulce. O kini, napamatud-an ko yun. O kung magkita alam yung pag-usab, ako na siyang padunggon sa tinud-anay kong pagbati nga to sa akong ni. Mahimo ko ganing isinggit sa tibok kalibutan. Nga love na ako ang akong ni. Nganong nalayo malagi siya ni mo? Usahay, doon naging mga pangitabo nga mukalit lang pag-abot sa imong kinabuhi nga wa mo tuyo ah. May bagtingin mo cellphone. Kadiyot akong tanawon. Kundi gani importante, mangitatag lugar nga magkasulti tagmayo. Nga akong sekretary. Magkita tagbalik, sir. Okay. Basta ipasalig na ko ni mo. Dili ako ang bagong sugar daddy, Dulce. Kung nagasiguro ko, nga wa yung sugar daddy si Dulce. Gusto pag idunta ko magkigsulti ni mo. Pero kinahanglan na nga mubalik ko sa opisina. Mahimong magkita lang gyapon ta din eh. Huwag problema. Ingon gyapon ining orasa. Magpaabot ko ni mo. Dugay lagi ang inyong panagsulti. Taghan kong ribawaan ni Rabi. Pero ang importante, nasayod siya nga dili ako ang bagong sugar daddy, Dulce. Imo siyang gitug-anan nga ikaw mo ay amahan ni Dulce. Wala ko siya tugani. Mituo ka siya nga dili ikaw ang sugar daddy sa atong anak. Mituo, kay mitubay man siya sa pagpagigsulti na ko niya. Ug nahigog ba yung siya sa atong anak. Unya, wa niya hisgote si Dibra. Mahimo sa sunong pagkita. Utugan na siya pa ni Dibra. Wa di ay nimo pangutan na. Nganong mibiya ang atong anak sa iyang bahay? Kuno pa siya tawag siya ay sekretary. Mutugan na si Rabi pa ni Dibra. Pero kasiguro ko, mangita nagpaagi si Rabi nga magkakita sila si Dulce. Sila sa papa og mama tiyo. Nanimba lagi silang duha, day. Grabe sang simbahan, no? Hangtod karon wa pa sila mamauli. Tingalig, nagsunod-sunod ang misa, day. Og ilag yun ning itambungan. Sobra na ka, tiyo, ha? Bitaw, day. Ato-ato, ha? Tingalig kasabang ko ni papa ni mo. Gusto unta ko mulakaw, tiyo. Anong naunta man? Mudagan na lang ka? Ikaw gid tiyo. Kung mag-exercise ka, day, why problema? Andam sa kung mag-exercise. Ha?
Andam ko ma-exercise. Nganong apil man ka, tiyo? Ubanan ka man ako. Lain sab nga ikaw ray mag-exercise. Kinahanglan doon na gyud kay kauban. Tiyo, maghago-hago lang jud ka. Sa masab taong ko eh. Lain sab kayo day nga. Maglakaw ka nga wa kay ikasulti-sulti. Mag-exercise magha ka. Unya, di ka malain nga maaan kang amahan sa akong gimabtos. Uy, kanang malain man ko. Oh. Kay bawag ka day ha, nga dili na tinuod. Oh, dili ba? Ang importante, nga dili ka laayan. Kano sa pa kami magkatagbo pag-usab ni atong Debra? Unsa? Kinsang to akong gikasulti. Ano ko na? Wala ko makuha iyang pangalan. Pero, murag miluag ang akong tugan. Nga dili di tinuod nga sugar daddy siya nini. Naluoy lang ko na siya. Og dili siya makatugot nga mapareha sini sa iyang inahan. Kinsa magigahatong tawana? Dili maayo nga mobalik ko sa bahay nga gipuy-an ni atong Dulce. Tungod kay palpak ang akong gisuko. Mahimong hugot ng gibantayan ang maong tapit. Duda sab ko sa nahimong sugar daddy ni Dulce. Mahimong dato gyud ni ug maka-hire og daghang bataan aron bantayan katong animal nga matos. Ipiling ko ang armas nga kanunay ko untang gida. Aron kun makakita ko kikayon, ako na lang mulikidar ni atong Dulce. Nagasiguro ko nga makapatay na sa kaguol o konsumisyon kining singsing akong gisulop. Ako nang ipagarpar ni atong patanon nga hinatag ni Ravi kining engagement ring. Timaan nga kaslon gud ning duha. Mamatay ka sa kaguol, Dulce. Ay, salamat. Oh, ngano ka, Benjo? Nalipay kong nanguli na mo nang uy. Nahibong ba is di Dulce nga nung dugay mong nanguli? Benjo. Nang. Ang sa latest nang... Ang latest, kay gikaon sa bakunawa. Ita sa di mo nang uy. Sige nga lang yung mo binuang dra. Huwag ka mahadlog nga. Mubalik tong panahon nga. Magdawit ang ingon nga. Gikaon sa bakunawa. Wow. Ay, simbako taon ka, Benjo. Kanunay kong giampo nga magpadayo na ang katinaw sa akong huna-huna. Kay labaw ko karong gikinahanglan sa akong anak. Mao gani. Nahibong ba si Day Dulce nang ngunong dugay mo nang uli. Nakaingon ganito nga. Grabe ka nung iyong pagsimba. Gusto lang yun mi nga magmalipayo na ang among anak, Benjo. Nang, doon na mo'y nahimo? Ay ko pangutan-an ni anak, Benjo. Basta, ang bugtong ni mong buhaton, maurag yun ang pagbantay ni Dulce. Nga dili maduol ni atong Rayna sa mga syukoy. Oh, niya malagi ka. Gipasuod ko sa imong sekretary kay akong gipakitaan ni gisulog na akong engagement ring. Usa? Tinagiunta ko niya pasutlon, pero ako gipakitaan ni engagement ring. Ug akong giingnan nga importante ang ato rong panagsultihan. Ay, naana sa ganan yung pagka-demanding, di bra? Demanding din ang ipagarbo ko nga hapit agad ko mamahimong Mrs. Ravi de los Santos. I love you, Ravi. May mo ba ayaw din eh? Katingalig, may mukalit o gablis pultan. So what? Hapit ako na nga itong kasal. May gisugo na ako akong boss. Kung kinanglan nga ako din yung matuman. Ako nang gipa-online na lang ang akong NSO. Kaya wako'y masugo dito sa ato. Madugay o gasto pa kyot. Unahon ko na ang gisugo sa among presidente, okay?
Mas importante ba ang gisugo sa inyong presidente kaysa sa umaabot atong kasal? Importante. Rafi! Bahin sa kontrata na mo sa dako na mong client ang akong mission, Debra. O kung ako makumbinser ang mao na mong client, nga kami lang gihapon mao ang ilang supplier, musaka ang akong posisyon. Og dili mamligro ang among kumpanya. Wa ko'y labot, ana. Ang akong gianhi mo'y atong hiskutan. Pida ni mo, no? Ang imor yung kalipay ang importante ni mo, Debra. Sorry. Managlahi ang atong prinsipyo. Sabot mong ipasabot. Makapaabot ang atong kasal. Pero kining misyon nga gisangon ako sa akong presidente, mo'y akong priority. Unsa? Mugawas dayon ko ining opisina, ha? Kay mobalik ko sa among meeting. Magpaabot ko nimo dinhi. May mong di na ko makabalik din sa akong opisina karong adlaw. Unsa? Sorry, Debra. Nahatag ko na nimo ang tanan mong gikinahanglan. Pero nihigayon na, dili mo hawak ang akong desisyon. Inigawas na ako nining opisina nako, patrangkahan ko ni. O tugnan ko ang akong sekretary, nga pasudlon bisan kinsa. Bisag ako? Bisag ikaw pa, Debra. Dugay lagi mong nanguli, ma. Ay, saon ning imong amahan ay. Mura gyud og nanguyab na ako. Unsa? Iya kong gisoroy, oy. Anugon lagi nga wa ka makauban. Mahimong mga unta tabisag asa ang imong gusto. Daghan gid og kwarta si Papa man, no? Iya gyud ko nung gipangandaman ang higayon nga iyatang ikauban. Maayo hinuon, ma. Inyong gisugo si Benjo, mga pabantayan ko bisan sa akong pagkatog? Wa man. Nakugang manggukugan niya. Pag-abli na ko sa pultahan, diha siya nagigda sa folding bed at banggid sa pultahan sa akong kwarto. Wani mo siya pangutan, nganong didto siya matog. Nakatog naman kuno siya dito. Nagpahayahay naman unta kuno siya dito. Ang ako lang ikahibot ngan. Nganong dito giduol sa akong kwarto? Nak, nahibaw ka ba ya, ha? Nga pinangga kakaayo ni tiyo ni mo Benjo. Oh, hinuon sad. Basta, wa ninyo siya sugo ang bantayan ko? Wa, oy. Ma, magpauban na niya kong tiyo Benjo, ha? Asa man mo? Mupalit kog cellphone. Gining paubanan ko ni Day Dulce? Mamalit man ko na mong cellphone. Oh, sige. Ako magkay bodyguard ni Day Dulce. Larga! Tagahayo niya kwarta si Dulce Miday. Aron ipalit niya cellphone. Doon naman ko na siya kwarta, Manolo. Nakatigom kita si Day Dulce o ba ni Bay Rabi? Pero yun na siyang tagaan kada sweldo ni Bay Rabi. Boss? Pero iyaman ko nung giuli. Ha? Uy! Yun ang imang giuli! Ako na din yung giulian! Sige, Benjo. Ubalay si Dulce. Inalang si Kanor nga si mo drive sa auto. Ako lang, busing. Ako lang. Kaya kamao ka rin mo drive. Kamao, busing, uy. Oh, nga nung wa man lagi ka mo drive sa auto ni Ravi ka ni Adto, ha, Benjo? Mauwang kong manghambog nang. Huwag mo sa guhag da ni Bay Rabi nga mo yung drive sa yung auto. Hoy, Benjo, nahinomdom baya ko. Ingon baya to si Ravi ay nga mag-cut-on kag drive. Lagi? Pero huwag mo guhag da. Mauwang mo sagko. Maniguro lang ta, Benjo. Si Kanor lay mo drive. O ikaw, ubanta rin yun ni Dulce. Okay? Naglagot ko sa gibuhat ni Rafi. Kipiyaan lang kong diretso. Kagiadto ang iyang boss. Priority ko na niya ang iyang trabaho. Karon ka inig uli ni mo. Hilakan takit kag maayo. Aron kunuhay, nahiupos ko sa iyang kipuhat nga murag ng hingilin ako. Tan-aon, tagdili ka pa mahadlok nga maapektuhan ang akong gisabak tungod sa pagsigi kong hilak. Muhila kong daan. Aron manghubag ang akong mga mata. Pero sa pagkakaroon, hubgon ko ang akong mga mata sa mga manindot nga talanaon dinhi. Mamalit ko kutob unsay akong magustuhan.
Daga siguro kung hatagan naghihapon ko ni Rafi og kwarta. O sabi kipunayan ni mo kap-kap sa imong kilit, tiyo. Ang akong armas, day. Doon na kay armas, tiyo. Uy, tingaling pa sa kapag kaskwardya din niya. Maprisog yung kagahat. Joke ra, day, oy. Wala ino naman gutong akong kapakap-kap good. Bodyguard ko kunin mo. Oo, di ba? Ikaw, gid, tiyo. Tiyo, si Debra, ni Asia. Unsa? Well. Magkamaodi ay mag-shopping ang anak sa buang. Well. Hoy, narasam ka, ha? Hoy! Sunod ka na. Nga no? Laban ka? Ha? Laban, Jud. Kaya wala ko manguna ni Mas Dulce. Ano mo mang siyang biklong, Jud, ha? Tiyo, ako mo iyang kontra. Busa pasagdi nga ako may matubang niya. Ato lang hinayon ang atong tingog aron. Dili maukay ang mga tao. Unsa tayo mong gisulti? Makamao ba kong mag-shopping? Ikaw, makamao kang mag-shopping pero wa kay kwarta. Kanda, igo, Jud. Unsay way kwarta? Ako? Way kwarta? Dili pa may abot man sa punto nga nang hulga ka namong duha ni Rafi? Nga imong ipapriso? Kay ako gyud mo iyang gipanaliptan? Ha? Bugo ka gyud. Ideya to ni Rafi aron makagawas siya nimo. Badi ay! Hoy, kita ka ini? Oh? Mao ni ang engagement ring namong duha. Hapit na may kaslon. Kana, sing-sing? Oy, lumots baso man na. Asa ko too? Paghilom! Dili ikaw mo'y akong gipatuo, ha? Kung ikaw pa'y pakasalin ni Bayrabi, nganong, doon na ka may gisugo aron pusilon si Day Dulce, ha? Unsa? Ayaw patakag pang masangil, ha? Klaro ano? Imo tong gisugo. Nagsugo niya, no? Unsa to? Tarong na anang imong sinultihan, ha? Ikiha ko ikaw! Uy, ikiha! Di ko mahadlok ni mo, Day. Ikiha kay doon na sa ko'y testigos, no? Pantay lang yun ka! Ikiha ko ikaw! Hoy! Asa man ka? Ikaw mo lagi hadlok! Tiyo, osto na. Ngiga. Bidag nga nung milakaw dayon? Human na itong babayhan na ba? Ako gitong pagkauwawan din, eh. Doon na sila engagement ring. Ayaw tuwa to day, eh. Tingalig siya rin na hibaw nga engagement ring tong iyang gisulob o hapit sila kaslo ni Bayrabi. Dali na, tiyo. Mamili na tag cellphone aron makabiya dayon ta dinhi. Tingalig mo balik pa si Debra dinhi nga magdag pulis. Oncho, ha? Animal! Ano kung yun nga wala ko dadang akong armas? At turoon ta dito mamatay ka tong Dulce. Tinuod ka ang gisulti ni atong pahong-pahong nga misulti ang akong sinugo nga ako mo ay nagsugo niya. Akong tago ng akong sinugo aron maklaro na ako. Kay kun wa siya magsugo, ako gitong ikiha katong ginganlan o bensyo. Unsa? Inyog yung nasugatan dito sa mall ang reyna sa mga syokoy? Lagdinong? Yabang gipasakitan si Dulce. Ayaw mo kabalaka pa. Dili na siya makahimo bisag sa pagkusi nako. Kay ako gid siyang suklan. Dulce, mabdus in town ka. Ipaniguro pod nako mga dili maunsa ang gamayng anghel nga niya sa kong sabakan. Walay guard sa mall nga may duol ninyo. Kuning, unsao man pagduol, busing. Nga, medyo, di makayo kusog ang amutingog. Pero, priming maigo ang reynas mong okoy. Paibog ba siyang engagement ring? Engagement ring? Lugi, busing. Iyang gipaibog si Day Dulce. Pero, akong gibugal-bugalan. Nga kung tinuod ba itong iyang engagement ring, nga kung tinuod pang kaslunon silang duha, nga nung gusto mo niyang patyon si Day Dulce. Be, Usa. nakalitan siya sa akong gisulti, busing, oy. Unya. Unya kay iya man kang ikiha tiyo. Kana, kung tinudon niyang pagkihan ako, dili ka siya babaga ni Bayrabi?
Teo, ayaw gid pagsalig, ana. Kana kay gihatagan niyang engagement ring si Debra. Sigurado na gid siyang pakaslan si Debra. Wa gani siguro kun siya ba'y nagsugo aron pusilon ko. Si Ravi mo ay misugo or pusilon ka? Imposible ka na, anak. Nganong imposible man pa? Nakaila ka na di ay ni Ravi? Oh, wa pa'y noon may makailanay. Pero suma siyang istorya. Ngayang gidawat si mama ni mo. Nagpasabot lang na nga matiyon-ano siya siyang gugma ni mo. Gugma? Bisag ka usapa. Wa gid siya makalitok na ko og I love you. Mao ba? Maunggikan karon. Tudloan ko na ang akong kasing-kasing. Aron dili na siya mo ipitik pa ini. Ako nang tao ko nang akong sinuko kung nasakpan ba daig siya. Ug iya kong gikanta. Bantay ka lang yun, Benjo. Ikihatag yun ka. Ipapreso ka yun na ako. Inadi. Oh. Anong sige man nag-ring? Sa magkay nahitabo? O mong gitupag ka nga akong tawag ka. Uspo na kong tawag ka. Haskag! Ikihag yung babayhan na busing, no? Oh, mangitatag mayong laking abogado nga makalaban ni mo. Buang nasab na ako busing, eh. Nakaingon ang guguad to. Kay, naluhoy kong daidulusi nga iyang gihambugan sa singsing. Engagement ring kuno to? Ayaw masulang imong kaugalingon, Picho. Nalipay gani ko nga imong yung ginabanan ng ako anak. Ang ang sa busing, eh. Gamay pagod si daidulusi nga ako nilang atiman niya. Aw, bisag, bago pa siyang himugso, buhi pa sab doon itong atong higayon ang akong inahan. Mao gani akong gibahayan, Picho. Wa ko sa ilang kiliran, sa dihang ilag yung kong gikinanglan. Gipagita ko gihapon ang babae nga mo'y nakaingon kanong nahimo kong TNT dito sa Malaysia. Siya gid mo'y naghaylo sa ako maginikanan aron patrabahoon kuno ko sa Malaysia. Ay nananag, una-una abusing, oy. Niya naman kauban nila. Naayo gyud si nang milay tungod sa mapailubon mong pag-atiman niya. Kikaluyan ang yun mes kita San Picho. Pero dako ako paglaom nga matagan ko guhay katapos ang kalipay si Dulce. Buhaton ko yun ang tanan aron dili magmahay ang ako anak. Nganong gipagkatao pa siya na kalibutan. Animal. Mao ding wagid ko tubagasa kung sinuko. Kay nagtingkagol na sa diay sa presuhan. Maayo ka ni kay nagsusi ko. Pero murag dili gid ko makatuo nga mitug-an ang akong sinuko. Ay, hain pa masabka ni si Rafi. Huwag ni manawag aron magpahibaw unsa siyang orasa mo uli. Kinahang nang madali ang among kasal ni Rafi. Nak, mga unat ah. Kamu lang una, ma. Wa man ko gutom, ma. Oy, dili na mahimo ha. Ayaw kalimot, duha mo nga nagkinahanglan og sustansyadong pagkaon. Mukaon ra lagi ko, ma. Naguol na sab ka sa nahitabo ganiha sa mall. Iyang gipanghambog ang singsing, ma. Engagement ring ko no to. Og si Ravi mo ay may palit. Sakitan di ay ka. Uwa, uy. Wa ka sakite, pero nagsigi kag huna-huna sa maong butang. Baka kon si Ravi. Nak, nakasabot ko sa imong gibati. Pero nakabawas man ka ni Debra.
Ako siyang giingnan nga iyang gihulga si Ravi aron dili sa biyaan. Nga kwarta mo iyang gikinahanglan ni Ravi. Sakto gyud ang imong gibuhat, Dulce. Minaro gud ang iyang paagi. Iyang giguba ang inyong malipayong pagpuyo ni Ravi. Aron maiya, unsa may maiya ni Ravi. Pero sa ako ba yung tanaw ni Ravi, nak? Ikaw gyud mo iyang love. Love good town. Digi ko mo tuo, ma. Anong dili ka man mo tuo? Bisag ka usama. Wagi ko niya padunggan ni anang tamis nga I love you. Nak, doon naman ko'y mga lalaki nga dili showy. Pero naara sa iyang kasing-kasing ang iyang love. O kana, mao'y akong nabantayan ni Ravi. Si Mama, baya. Unsaon gani mo pagkabantay nga pulos man bakunawa inyong panagsultihan kani ato ni Tio Benjo. Gusto ka, nak. Pero mahinumdum pa baya ko sa nang hitabo ka ni Adto, nak. Labi na gyud sa diyang gikauban nato si Ravi. Wa ko gikauwaw ni Ravi, anak. Ma, Maura gyud ay akong gipasalamatan sa inyong panag-uban ni Ravi. Iya kong gidawat o gitahod. Nagmamagod siya nako. Kung wa pa lang mo abot sa ato katong rain na sa mga okoy. Tingali, malipayon gihapon ta. Musamot na ginunta to sa pag-abot ni Papa nimo. Kadtong yung dibra, maoy angay kondinahon. pero ako nang gitun-an ang akong kasing-kasing, ma. Nga isira ni Alang ni Ravi. Wa man lang ka manawag. Aron magpahibaw nga gabi ka na day kaayong mahiuli. Gikapoy ko. Magsukad ako. Aron mangaon na ta. Mikaon ako. Mikaon ka na? Modiretso na ko sa kwarto kay gikapoy ko bayo. Ayaw kong biyae. Ngano naman sa ka? Dugay ka kaayong nauli. Karon nga miuli ka man tuod. Wa ka lang gani mangutanan ako kung nakakaon na ba ko. Ug nganong mangutana pa man ko? Nga niya ka naman sa bahay. Wa na ako dad ang kaldero. Busa nga nung wa ka naman lang mukaon kay gigutom ka na. May mo ba? Husto na sa imong pagkanager, Debra? Animal. Midiretso lang siya sa kwarto. Dili mahimo. Ako siyang apason sa kwarto. O tug-anan nga nagkita mi si Dulce sa mall. Nakita mo si Dulce sa mall? Excited ka? Unsa man iyang kahimtang? Dako na ba iyang tiyan? Maklaro na ba? Importante pag yudain mo katong Dulce. Oh. Wa ka lang gani manghutana. Giunsa ko sa pagpakauwaw sa imong patanon. Usa? Gipakauwawan ka ni Dulce? Si Dulce nakahimo sa pagpakauwaw nimo? Nganong iya man kong giingnan nga nagka-shopping ko tungod sa imong kwarta. Kung sa iyang pagtuo, wa ko'y kwarta? Tingalig mo siyang giunan sa pagpakauwaw. Siya'y imong kilabanan? Ay, Debra. Mibiya man to na ako si Dulce. Pero sod sa hamubo na mong panagtipon ni Dulce, nakuha ko na ang matuod niyang kinaiya. Inosente si Dulce. Ug ako, maro? Ikay tubag sa mga mong pangutana. Mahimo ba, Debra? Hatagi ko gigayon bing nga makapahuway nako. Magkita pa mi sa akong client ugma sa iyos buntag. Hindi ka lang mangutana kinsa iyang kauban? Di na nako importante na. Isa iyang kauban. Bisag ingnon ko ikaw nga kauban niya ang iyang sugar daddy? O kinsa may nagsulti ni mo nga dunay sugar daddy si Dulce? Unsa? Di ba ikaw man to'y unang misulti na ako? Nga dunay sugar daddy si Dulce? Diin ka man niining maong kasayuran, ha, Debra? May nakuhang litrato si Dulce nga kauban niya ang usa ka matured nga lalaki. Usa ba imong ikahinga niya? Dili ba sugar daddy? Og ikaw? Dili ba doon na ka man say nadawat nga litrato nga may kauban siyang matured nga lalaki? Pero kauban niya sila si Binjo o si Mama Milay. Mitahod ka lang gihapon sa buang? Ay, may uba di na ta magisgot nila. Mapahuway na ko.
Wa ko malipay sa imong gibuhat. Kaya sa may akong gibuhat. Imong gilabanan si Dulce. May mo ba di na to maglalis may tungod niya, anak? Papahuwayan ako. Wa pa ko magkakaon. Tila ko nimo sawan. Papahuwayan ako. Dili ka lang mabalaka nga batuog kung way kaon. Sige. Paghukad kay ubanan ko ikaw nga mukaon. Pero di ko musaw og kaon nimo kay busog ko. Okay na nimo? May hunahuna ka pa sa pagpakasal nako, Rafi? Anong gipangutan ko nimo, anak? Ha? Murag, wa ka na interes. Ay, imurag yun ang una-una, di bra. Unsa man? Papahuwayon ko nimo, di? Sige, ako na lang mo kaon. Pahuway na lang. Nagkita sila si Debra og sini. Nganong sila man hinuoy nagkita eh. Nganong di man kami. Ugma, kinahanglan ako yung balikon katong akong gikasulti gahapon. Kinahanglan magkasulti mig usab. Ingon siya, dili siya sugar daddy nini. Igo lang siya mitabang. Pero nalipay ko. Dili siya sugar daddy nini. Miluag ang akong dugan. Wa naman hinuon ko'y kanang mukaon. Lahi ang napatsyakan ko karon ni Rafi. Murag lahi yun ang pagsusi sa sugar daddy ni atong Dulce. Ug sadyang ako siyang gisultihan nga nagkita mi si Dulce. Nikalit paggilak ang iyang mga mata. Murasik dalipay. Di ka lang masayo pagpalipat sa atong kasal, Rafi. Katug yung Dulce mao'y maalaot. Morning, Ma. Oh, morning, anak. Manimbag yapon mo si Papa? Mura. Mooban ko. Oh, moban ka? Oh. Nganon ako kang kaman, Ma. Ako makugang dayoy. Nalipay hinuon ko. Kay ikaw na'y nanghagad sa pag-uban mo. Gilaay mong gugudinis bay, Ma. Unsa man mong orasa mang lakaw si Papa? Ako pangutanon si Papa ni mo, ha? Kung unsa tang orasa man lakaw. Sige, Ma. Kay maligo sad ko. Muuban si Dulce na ito karon. Maulagi. Nakabantay ra ba siya nga nakugang ko? Karon mi nagsabot si Rabi nga magsulti pag-usap. Kinahanglang magkasulti nga magbalik si Rabi. Nanon niya? Unsa may atong buhaton, Manolo? Dili mahimong dili ko tungahon si Rabi, Milay. Mapakyasap akong plano alang nilang duha ni Rabi o Dulce. Unsa may atong buhaton? Ha, Milay? Ay, salamat! Uy, niyara na mo din eh! Ano mo di ay, Bincho? Wa magig ko makatuga bi eh, Unsa? Nanuwa ka man makatogo, no? Nagsige lagi ko una-una sa ikihan unya ni Debra nako. Oh, husto. Kinahanglang mapagitaan na itong bayong laking abogado si Bincho, Milay. Ha? Sulti si Dulce. Nga kamulang unay simba. Kay ubanan ako si Bincho sa papagitag abogado. Ay, ang manglakaw di unta mo? Manimbar ang unta mi, Bincho. Pero nakinahanglan sa buong atensyon ang iyong problema. Dili sa blalim nga may tumangon kang kaso. Dili na bagin unta ni imo. Nganong nagpataka man sa kagpamasangil, Binjoy. Tanawa, ikaw hinoon rin ipakaon ni Debra sa bakunawa. Ayaw sab ko inaan na sa pagbinuang nang, Wabayag ko makatuga bi eh. Ayaw ka bala ka, Bincho. Di ka lagi maproblema. Bitaw, Binjoy. Sagod ka na mo pasagding manulugod. Di sa kumusugot nga mapriso ka. Kini, Lay. Sultihi lang si Dulce nga kamo lang unang duha ang manimpa. Kay ubanan ko si Binjo sa bugado. Musugot ka ha si Dulce? Dali. Kitang duha ang mahangyo ni Dulce. Galing, ay lang ninyo. Ang iyo si Day Dulce. Dingalig mahiubos ng unto ninyo tungod na ako. Dili lagi, Binjo.
Sige na, dali na, Milay. Karon day, makikita niya itong gituan kong sugar daddy nini. Buang nga sa day. Anong nalimod sa kupangutana sa iyang pangahan? Magpauban ko ni mo, Rafi. Ha? Magpawan ka? Asa man? Sa doktor. Ay, karong hapon na lang. Ay na lang karong buntag. Karong buntag gikasabot ako ang doktora. Nganong nakigsabot man ka nga wa mo pangayo ang akong pagtugot? Naibaw ka gyud nga doon ako trabaho. Unya, saon man na? Nga nagkasked naman ko. Ay. Ikaw na lay adto dito. Ug sulti lang unya ako sa resulta sa imong check-up. Kung si Dulce pa kahimyangyo, di ko di mo paliparan. Usa? Anong nagisgot naman sa kang Dulce? Dali ramang kukunin mong baliparan. Bahin ni sa atong anak ang akong ipa-check up. Dili kay ako Nakasabot lagi ko. Pero doon ako'y trabaho. Okay? O guwa ka mo pasidaan ako nga magpa-check up kag doktor. Saon? Ay kog lang ana, adto na ko. Oh. Walay kiss? Nagdali lagi ko. Murag may milagro da. Kinahanglang ako ni Masayran. Di may mong pakyason ko ron ang akong gikasabot. Murag gusto kong makigsulti niya dugay. Murag daghan siyag nasayran bahin sa kuni. Kinaga magkita gid meron. Luoy po si Tio Benjo, mano. Naamong na lang siya sa akong problema. Nak, kahibaw ka baya gyud nga gamay ka pa. Diha na si Tio mo Benjo o Banato. Mahal ka kaayo niya. Maogid ma. Usahay, mabasol na ko akong kaugalingon. Nganong hangtod karon wa pay pamilya si Tio Benjo. Kita di ay. Iya mong pamilya. Lahi man gyud ma kung kaugalingon yang mga anak iyang hagwa-agwaon. Unya karon, nagatubang pagit sa problema. Ngano di ay. Nagtuo ka nga tinud-on ni Debra ang iyang hulga nga ikihagyod si Benjo. Oh. Nganong murag nakasiguro man ka ma? Tungod kay mituo gyud ko nak. Nga kadtong babayhana, mao'y nagsugo ni atong namusil nimo. Pincho, dili usa ka bugado ang atong pakikitaan. Unsa busing? Mao na, Pincho. Busa mahinaot ko nga kita rin na sayo din eh. Ayaw gyud tug ani si Dulce. Ay, ni-scam di ko ini. Pero ayaw ka bala ka. Tabangan ko ikaw. Ikuha ko ikaw og labing maayong laking abogado. Unya busing, kinsa ba dining ato karong pagkikitaan ha? Si Rafi. Ni anak ka siya. Mayantag, ni anagid siya aron magkasulti mi. Kinahanglang masayran ko kinsag itong tawana. Man ako siya makita din eh. Nauwahi ka po sa pag-abot. Ayaw lang pakita niya kung dili ka na kusinyasan. Mura di ay mag-shooting ta din ni busing. Ikaw gustong masayod si Rafi nga ako ang amahan ni Dulce. Aron mapahungaw niya ang ikipati. Aron masulti niya usabay gusto niya isulti. Oh, sige busing. Bisig sinyasan ka na ko, ayaw gyud siya tug-ani nga ako si Manolo, ang amahan ni Dulce. Inala nga natando ko sa kahimtang ni Dulce. Nga naluoy kayo ko niya o sa iyang inahan.
Makalaom ba ko niya na, Benjo? Klaro kay busing. Makalaom jud ka. Ay kabla ka. Uy, busing. Si Bay Rabi ni Ana. Tago ha, Benjo. Kay maduol ako niya. Wa gid siya na. Nauwahi ka ako. Ug wa na siya makahuwat. Ay, Kaniha ka lang nagpaabot ako. nagpaabot gid ko nimo. Salamat. Ado ta dito magsulti, Rafi. Naibaw ka ba nga naginaminam kong muabot na din ang kabuntagon? Aron makita og kasulti ka. Yun ang sab ako gibati. Basta to, nagkasulti tagapon pero wa gid ko makapakangutanak din sa imongan. Dili naman tingali kinahanglang masayod ka sa akungan. Ang importante, nga dunay nangako sa imong katungdanan, nga to'y tulsi ug sa iyang anak. Wa ko buhii ang akong kaakuhan nga niya og sa maabot ng mga anak. Sila lay mibiya. Tigali, dako gyud ang hinungdan, nga nung may piya siya nimo. Ako mo isad aning tanan. Babay ba ang hinungdan? Dugay ko na siyang girlfriend. Pero akong gibuwagan. Akong gibiyaan kay gilumpong mi sa akong amigo. Babay gyud di ay ang hinungdan. Nagkasabot mi sini nga magpakasal inigtungtong niyag 18. Kay wa man mitugti sa diyang nagparehistro na unta mi. Ni? Minubo sa hani. Mao na among pet name. Mabdos na sini sa diyang mikalit og tunga si Dibra sa opisina. Sa akong kahadlok nga mag-iskandalo si Dibra sa opisina, ako siyang gidas gawas. Ang sayop lang yun ako kay ako siyang gidas sa usa ka motel. May hinuhula kang yun di ay natugtip na. Dili na tinuod. Ako siyang gida dito aron way makakita nga nag-uban ming duha. Sayop lang lagi na ako nga nganong ingon ni adto ang akong gibuhat. Misamot na gyud nga di na ko makalikay ni Dibra sa dihang nasayra niya nga minor di edad sini nga akong gipamabdusan. Iya ko kong ikiha kundi siya musugot sa gustong may tabo. Og ang gikadlukan ko kay hangtod pa sini iyang gihulga nga iapil pagkapriso. Ugwa ka na makalikay niya. Bisamot na gid sa dihang didto na gid siya puyo sa bahay kauban sila sini. Si Mama Milay ug si Bay Binjo. Wa kay plano nga malayo na nabuhayan na. Di atong tibra. Nganong ingon niya na imong reaksyon. Nganong laom ang iyong paghupaw. Daan na sad niya ang lain akong anak. Mabdos si Dibra. Gikumpirmar kini sa usa ka ubigay ni. Mabdos gud si Dibra. Kung mao, uwahay na kini Arturo para sulti. Uwa ka na kagawasan ni Dibra. Sinimoy akong gigugma. Sinimoy gipitik sa akong kasing-kasing. Dili madawat ni Dulce nga duha sila nga mamahimong inahan sa imong anak. Mahimong sini ang akong pakaslan. Ug hangtod ang pag-antos si Dulce tungod sa kaiskandalusa na ng Dibra. Murag wa na padulungan kay Arturo karo para sulti, Rafi. Sir, please tabangi ko nga sini ang akong mapakaslan. Siya rin gipitik sa akong kasing-kasing. Wala ko'y matapag, Rafi. Mabos pa sa biya si Dibra si mga anak. Nalipay ko nakita ta. Nga nagkasulti na. Aron matagal kong hingpit na kalipay si Dulce. Pero dili ka di ay kawas no. Sir, muluhod ko sa imong tubangan. Aron imo kong matabangan nga makalingkawas ko gikan ni Dibra. Tabangi ko, aron sinigyod mo akong pakaslan. Andam ka bang musunod sa kong ipapuhat ni mo? Andam ko, sir. Sultihi ko unsa imong plano, kay akong tumanon. Sultihi ko, sir. Maluoy ka. Siguro akong maprospag yun si Dibra. Gikasulti ko naman ang doktor. O kumpirmado gyud nga mabdo si Dibra. Kailan mo ang doktor?
Kuan, si Dibra mo ay nagdaan ako sa maong doktor. Pangitang ubigay na ngayon mo kaila. At ito'y pa-check up si Debra. Oh, okay. Ako nang buhaton, sir. Ug sa higayon nga maklaro mo nga dili mabnos si Debra o giilad ka lang. Magkita pa ta. Pero kung mabnos ko siya, dili ka lang magkakita pa na ko. Sir. Wala naman tingali tayo angay para sultihan pa. Sir, tabangi ko. Mahal ko kayo sini. Andam ko mo tabagin mo, Rafi. Naghago gani ko sa pag-ani aron magkita o magkasulti ta. Pero siguro auna ay ako gipabuhat mo. Sir, tagay ko sa imong number, sir. Please. Aron matawagan ka dayon ako, sir. Di na kinahanglan, Rafi. Basta magkita ra gihapon ta ning napita. Aron sa buta na to, usa ako ikaw sa pagtabang. Kana kung tinuod ang akong duda. Pero kung mablos ko si Debra, ayaw lo paghahanap. Sir, mahal ko kayo sini. Huwag mahimo ang iyong pagmahal, Rafi. Kaya sigurado kong mabagan yung kininya to, Debra. Nasaksihan ko ang magaluluoy kahimtang ni Dulce. Sukad sa gamay pa siya bata. Kung karoon nga may umaabot na siyang anak, din ikaw unta mo'y amahan. Angin na siyang premiuhan sa iyang magkasakitan. Sa una ko lang pagkakita sa kuni, nakaingon ko sa kong kaugalingon. Nga dili siya ordinaryo nga pagkababae. May mo siyang iwag sa nag-inusara kong pagpakabuhi ng kalibutana. Nganong wa mo baruki ang maumong pangandoy? Uyang nagigay ko, sir. Dali kong nagpadaog sa akong kahadlok. Di ko gustong masakitan sini. Hinungdan nga, naghimo kong desisyon nga dako di ang sayop. Nahibaw ka ba? Hinay-hinay nang gikut-kut ang balatian sa imong ni sa tumagkalagot tugot sa imong kahuyan. Wa ka kuloy baruganan. Dili ka makahimo sa paglikay ni Debra. May makahimo ko sa paglikay ni Debra, sir. Nganong wa mo ka nabuhata? Nganong gipalamay mo ang kadautan ni Debra? Hangtod ka na wa sa iyong pananaw si Dulce o ang umaabot ninyong anak. Onay dako sa iyo. Pero mahal ko kay sini. Siya ang gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi hangtod sa kong kamatayon. Pues, barugi na ang iyong katugot. Samtang wa pamahurot ang pagbati ni Dulce dati mo. Liho ka dayon ang gusto kong mahitabo. O sa ako lagi kaingon. Kung tinud-anay ganing mabbo si Debra, ayaw na paabuta nga magkatagbo pa ang duwan nato ka mga daan. Oh no, dili ni mahimo. Kitunghaan ko sa pinuwan akong sakit. Usay akong buhaton. Dili ko makalikay ni Rafi kay iyan akong gipatipon sa iyang kwarto. Sa may akong buhaton. Mudali ko kawas din sa CR. Laban ko na ang nagkamansan akong panty. Oh my God. Anong karon pamansab ni mo tunga? Daliin kong laban akong panty. Kung maghuna-huna kung maayong pasangil, aron dili makabantay si Rafi sa akong pagmens. Shit! Busing-busing. Nganong wa malagi ka mo sinyas? Dili pa maayo nga makita ka ni Rafi nga kauban ako. Unsay nahitabo sa inyong panagsulti, busing? Dautan. Unsay dautan, busing? Mabdos ko no si Debra. Tay, tinuod gid ang kipanghambog ni Debra nga mabdos siya? Musang mo gid gagawin ni Dulce, busing. Ako lagi pa siguro ni Rafi kung mabdos pa yun si Debra. Ha? Akong gihanyo si Rafi. Ngay pa-check up si Debra sa kailan ni Rafi ka doktor. May pabusing kay haskang maruan ang Debra.
Pero kung tiyod anay nga mabdos si Debra, mapakyas na ko sa paghatag o kalipay sa kong anak ni Dulcie. Ma, magpa-check up man di ko ron sa akong ubigay ni ma. Karon ba di ay ito? Oo, kadabuan ba gidunta ng akong check up. Pero, nahadlok lang ko nga mag-abot Miss Ravi sa klinik. Kailabi na yung doktor, ma. Uy, kinahanglan yun nga dili ka mo palta sa pagpa-check up na. Kinahanglan yun nga masayra nato kung maayo ba gihapon ang posisyon sa akong apo. Unsa man, moderetso ta sa imong doktor? Tingalig madugay ta, ma. Mangita niya si Papa. Nak, basta mahitungod sa imong kahimtang, dili na masuko ang imong amahan. Sige na, moderetso na lang ta sa klinik. Unsa man, wa pa kagutom, ha? Wa pa man hinuon, ma. Sige. Moderetso ta sa klinik ka sa akong ubigay ni. Anong nakauna-una man si Sir nga ipasusigid na ako sa kailan akong doktor kung mabdos bagay si Debra. Nagduda ka siya? Puwa nga. Ganun man sa kumakauna-una sa pagdaan ni Debra sa doktor nga ay nag-check up nini. Pero maayo ka nga adto sab na ako dada si Debra. Tingalig sungugon ko sa doktora nga Father of the Year ko. Kay duha dayo anak sa usa ka tuig. Ay, misamot ang komplikasyon sa akong kinabuhi na. Nganong wa man ako panagani ang pagbuntis sa Debra. Gusto, mangita kog laing ubigay ni kanang ako yung kaila. Ug adto na ko dad si Debra. Kinahanglang akong tumanon ang hangyo ni Sir. Ngano nga dugay man mo? Sorry pa. Pero mihapit na lang mi si Mama sa akong ubigay ni. Nagpa-check up ko kung okay ba gihapon ang kahimtang sa inyong apo. Abing maayo ha. Gigutom ka na ba, Manolo? Wa pa man. Unsa man pa? May nakuha na mong abogado alang ni Tio Benjo? Doon na anak. Dili ka mapriso si Benjo? Wa paganiki ha. Nya mag-esgot ka nagpriso, Bilay. Kadinalian sa pana, oy. Ay, maluoy manggod taon ta ni Benjo. Maugid pa. Tungod na ako na among langgit si Tio Benjo. Dili ko lagi pasagdan si Benjo. Manolo, unsa man, nagkita mo si Ravi? Nagkita. Unsay nahitabo sa inyong panagsulti? Way lami. Unsa? Mabdos ko di ay si Debra. Ha? Tinuod yun di ay nga mabdos tong Reyna sa mga okoy? Pero akong pasiguro si Ravi. Kung tinuanay pagyod ka mabdos si Debra, maro magkatubayan. O niya? Mato ni Ravi, iyang siguroon. Ako na bagyod nakita si tsura ni Ravi nga tinuanay siya nahigugma sa itong anak. Nahigugma lagi yun na si Ravi. Kadto lang Reyna sa mga ukoy ang nakaingon. Akong ginan si Ravi. Na kung tinuod ka mabdos si Debra, di namin makita. Dili na nimo siya tabangan? Usaon pa man ako sa pagtabang nga mabdos pa si Debra. O kung yun anay man nga mabdos si Debra, mauwaw na ang pagkita si Ravi na ko. Pero, kung si Dulcie di ay pilion ni Ravi. Musamot lang ang kaguol nga bation ni anak sa itong anak, Milay. Kung tinuod man nga mabdos ko si Debra, pasagdan lang na to nga mutubo ang kasilag ni Dulcie nga to ni Ravi.
langit man ang bahay. Wa ka si Dibra. Wa sa gid manawag si Dibra ganira. Unsa kay milagro nga gibuhat ni Dibra? Busing, di na lang kunin mo ikuha og abogado? Shh! Naya mo tiyo, Pidyo. Madug na kay Dulce. Sorry, Busing. Pabuto na to si Rafi. Ha? Nga day, Busing. Imong gisultihan si Rabi nga doon na unta tay gustong mupusin ni Day Dulce? O si Dibra ang atong gidudahan? Wa ko sulti si Rafi. Kaya tingalig magduda siya nga sugar daddy yung ko ni Dulce. O gusto ko lang i-frame up si Debra. O gusto sa mga ako nga mao'y unahon ni Rafi ang pagsusi kung mapos pagyot si Debra. Wa gid tao da. Wa din ni si Dibra. Wa ka siya gibiling note. Nga nagpaibaw nga madugay sa guli. Wa mo sa ko'y nakita din eh. Milagro da. Ano mo man sad siya manawag na ako? Nahibilin ka iyang cellphone? Paus to, akong suwayan og tawag bi. Kung may madungog ba kong ring din eh. Nahibilin gyud ang iyang cellphone kung doon ako'y madungog. Ako siyang suwayag tawag. Nganong nanawag man ka? Wa ka good deris bay pagkabuta ko. Ayon man ka. Nagpahungaw sa sobrang kahiupos. Kay ubos? Ibo lang kong gipaho. Ibo kong gihatagan og engagement ring, pero murag naglikay ka kung maghiskot kong kasal. Ay. Wa ka lang makasabot, Dibra. Giingnan ka na ako nga busy pa ko sa kong trabaho. Pero milang yun imong iraso ng imong trabaho. Oli na diri, ay ta magsulti. Dili ka na makakita na ako, Rafi. Paano kita mapasasalam? Hangtod kanusa makalingkawa si Ravi, gikan sa kabuang ni Debra. Sunda kanunay ang lain pang sumpay ning sugilanon. Kinsay, akong piliun. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Ako na mahal ng tunay. Pumoto ka listeners, ang part 7 sa Kinsay Akong Piliun niya. Ang edit na pong sugod mga ka-listeners sa sorting di malasa o nulimit ang iri, no? Yung kinay yung nulimit ang iri, may makadugay o edit. Kay makapirat sigurado. Pila kita magbalik-balik kung edit anong nulimit ang iri, no? Daghan kay copyright mga ka-listeners. Natinahanglan siya nga editon yung tarong. Muna na pasensya kayo no, sa mga nagpaabot no, nga dugaya kasumpay eh. Pasensya kayo no, kay hindi na ko para sa unang murag kuan kay ba ng alerto sa pag-edit ng kuan kay ba dasig kay ba kang kay medyo mahina na gyud mga ka-listeners ang kuan mahina na ko mo edit. Sabi na maglabad ang ulo sa mod. Di gid na maka-focus og edit mga ka-listeners mo na pasensya kayo no, mahina ang kalaban. Di na kita para sa unang pagsugod pa ba abtik ay pa di pa kayo kumo-edit. Karon murag nagkahina na gyud no. So laban lang gyapon mga ka-listeners, may kamot lang gyapon nga maka-edit pa kog dugang drama para ninyo mga ka-listeners. Sabi na ninyo nga gasige gyud mo atang no. Sige paabot, sige paminaw no, labi na sa mga listeners sukad pa kanadto mga ka-listeners. Salamat kayo ninyong tanan. Na wa gyud mo biya ba. Agi po mo ga sige og paabot paminaw sa mga drama. Salamat kay mga ka-listeners. O dito, mga mga ka-listeners kay murag mo taas ang ganyan ato ang ano, ang vlog, bubuo na lang nako ang vlog ani kay taas na baling drama. Taas niya itong upload aning 15 kung piliw no, mo na nga hindi na ko pala biyag taas ang ato ang vlog no. Gawas na atong bubo ang drama kay maka adto na ko basahon yung mga comment para di tantong ko ano, di tantong taas kay mubo man ang drama. Pero kini taas ang drama,
bubuon na ako ang intro vlog kay aron di mo hasulan sad ba kay excited naman mo maminos mga drama. Oto mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.